Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong hapon mga ka-listeners no? So madag-umo na pud ang kalangitan karon no. So sa dili pa no. Sa dili pa to sugdan ang unang yugto sa tindahan pungko-pungko nga gi-request ni Iya Music Cover no. So magbasa pa kog tiwas sa inyong mga komento no para kuan dili masayang inyong mga paghago og comment no atong basahon. Okay. So magsugod ta ni kuan mga ka-listeners no. Ni Ma'am Grace Blanca Flor no. Sir, namatay si Daniel. Wala ma'am, nabalik lang siya kapriso no kay sintensya sa iyang sala pero dili bugat na iyang sala no kay tabangan man siya ni kuan attorney Mancao no. So ining surrender man siya gyud no. So buhay si Daniel nya nana sila anak ni kuan ni Sarah no mga ka-listeners. Nindot ang ending sa no, drama nga wilakay no ug mao to Ma'am Grace Blanca Flor no kinangutana mi si Ma'am Grace. Okay. Nya si Emerita Vlog. Nice to hear that. Chowte. Salamat nimo Emerita Vlog. No? Nya si Puan Prince makalingaw jud ng tindahan pungko-pungko lods. Makalingaw ni. So tas-on gyapon nato niya na para kuan malingaw gyapon mo. Samtang katrabaho ba no. Nya si Ma'am Grace Blanca Flor. Salamat sir. Sir, pwede ni mo i-upload ang Ikiira Kisa? Naaman nag-upload ana sa una, sir. Human nawala. Mag-load ka, sir. No? So, salamat sa imong pa-load, ma'am. No? Nadawat na aniabot ng load. No? Salamat kayo, ma'am. Nya, ang Ikiira Kisa, ako'y nag-upload ko ani sa una. Galing kay pagka-suspended, nahurot akong delete, no? Mga ka-listeners. So, mauna ang kaduha yun, kaduha na kung nina-upload niya pagka suspended lagi hurot ka delete balik-balik og delete ba nya karon kay ning request man ka Ma'am Grace Blanca Flor ni kauman na naugkat nga kasilag atong i-upload ang kini imong request no nga Ikiira Kisa og ang katong busyong no mao la itong ipuli pohon kay gi-request man ninyo no ni kauman na lang aning duha ka drama na sad no mga ka-listeners no Ma'am Grace Blanca Flor no. Nya si Elizabeth Panuncial, salamat sa pag-upload idol. Malingaw jud ko aning drama ha. Mamuot ko ni bisag ako lang isa. Dungkoy pusoy. Sir Breaks, nice to hear that. Thank you idol sa pag-shout out. Ingat palagi diyan, God bless. Nice to hear that. Elizabeth Panuncial, salamat kayo. Nya si Saisi Morales, thanks kayo. Good afternoon or good morning. Kabalo ko pag uli na ko galing sa work, maminaw dayon ko. God bless always. Salamat nimo Saysay Morales no. Nice to hear that. Nya si Dudong Ninsky. Lingaw bitaw kaayo tong dungkoy pusoy habang namasahiro ko sigir kog ngisi kahilak po ko atong paghinilakay nila sa mag-ama. Hihi. Mao gid no makatats pod niya. Makatawa ta pero napoy makatats no sa dungkoy pusoy. Salamat kayo Dudong Ninsky. Unya si Saysay Morales, kumusta? Kanindot kaayo. Thank you jud kaayo. Salamat. God bless you. Saysay Morales no, nice to hear that no. Unya si Puan Prince, salamat sa pag-shout out nimo ni Banjo Buela Lods. Support ra mi diri nimo. Dili mi escape og ads hihi. Kabalo na ka na Lods. Ato lang gip. Diri sa vlog, pwede na ko litok ko no. Pero sa comment di lang ako bukuan sa comment no kay diha magoy time nga katong mga na-spam bitaw nga mga comment no. So mo tong gipang mabutang sa spam bitaw mo na akong gilikayan ba mga ka-listeners no kay nagsubay-subay ko sa mga spam na appeal mo guning magbutang tag mga cellphone number mga na bitaw nya kanang mga load mag-iskot og mga load bitaw dahil mga part nga nabutang yun sa spam messages no spam comment pa mo to nga di na lang kumukuha no sa mga komento no parte na mga dili mag-skip si number nimo si gantag load yan sa mga bitaw. So mo na nga maingon ako ninyong IPM na lang no sa mga gusto mo hatag og load no kay atong nagsubay ko sa mga spam comment na na-appeal gyud ang mga number mga number unsa pud mga load mga na bitaw. Likay-likay na lang ko mga ka-listeners na mga sa mga gusto manghatag IPM lang ninyo John Ken Anota no. Ug salamat kaayo. Si Ma'am Gisole sa kanunay Sir John, salamat kay sa pag-upload. God bless po. Salamat po nimo Ma'am Gisole no sa imong paghatag og pangdugang og load. Daghang salamat ma'am ha. Nya si Life Journey, thank you. Thank you kaayo. Salamat po kaayo nimo Ma'am Life Journey no sa imong
manggiloyon niya kasing gid mga ni paambit kasi mong grasya. Daghang salamat life journey no og ni Gisuli, Ma'am Grace og ni Speedy no. Nya si Trilly Wongs TV, salamat sir, naugkat nga sila, nindot kaayo sa na sir, salamat sa imong kakugi. Mo isa pa yan sir Trilly Wongs no. Salamat po kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama no. So malingaw si kanang ani mga drama sir no, samtang nagkalingaw ka og kanang pamana no, kay hilig ni si Sir Trilly Wongs sa mga ang mga seafoods ba. So naa na siya mga vlog mga kalisinos no, mga seafoods, mga tuyom, mga kanang mga lato gusto yan ano, mamana sa siya no, mga danggit nga no. So nindot sa vlog si Sir Trilly Wongs TV mga kalisinos no, inyo ning bisita sa ninyo no. Unya si Ariel Rola, hi idol, salamat sa nindot nga drama sa Dungkoy Pusoy ug Saway Hilakay. Shout out idol. Shout out nimo Ariel Rola. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Unya si Ma'am Gisuli, grabe nang gipahilak man ko inida. Nindot kayo sir ang kapatapusan. God bless. Nindot yung katapusan no, sa Dungkoy Pusoy ug Saway Hilakay no. Unya si Jocelyn and Fancy, salamat sir dyan. Nahuman jud ang kulbahinam nga drama. Nahuman na gid no. So lain na po niya kulbahinam ang inyong paminaw no, ang ipaminaw niyo to naugkat nga kasilag no. Nya si Anami Bontilaw, Lods, salamat kayo sa imong sakripisyo Lods sa pag-upload. May unta Lods, magtinabangay mga subscriber nimo Lods nga unta pohon tampuhan lang unta para dili naka magsalig sa adlaw Lods. Magpalit ta og generator nga gamay lang. Ang gamay lang good Lods, murag 7K or 6K ka pin Lods. Mao ba no? Wow ka ano si mga presyo ng mga generator no. So, salamat sa imong komento no ni kuan ni Anami Buntilaw no sa imong maayong idea no, suggestion sa parte aning ready maglisod og power no mga kalisinos kay sumata kay gauwa no. Nakauna na masay ko mga kalisinos no nga ang gihatag ni Ma'am Life Journey og ni Gisuli, ako ni siyang kuanon kanang i-order og katong solar panel gid nga 100 watts nya kanang battery sad para makatigom check power baga na bisag bagabiin na napagyapoy power ba kay na may battery no. Kining akong solar ron direct to pole man way battery nga makuanan ba mana nga nagamay ra pud ni siya nga solar no, mana nga digod maka pundo kayo power sa cellphone o sa power bank no. So plano na ko pohon order ko tong 100 watts nga solar no, mag-install kog solar panel nga nanay battery ba yan na no? Pero kuan pa kinahanglan pa ni og saktong budget ba para maka-install ko solar nga dako-dako bitaw mga kalisinos no, para dili kantong lisod sa power. Salamat kayo ninyo tanan no sa inyong mga gipang hatag nga tabang. Ako ning ikuan pohon og solar nya si Ruston Blind Massage, maayong adlaw nimo Sir Jan, naunta ko request drama Balintawak Jack. So ang Balintawak Jack wala gid ko anay kompleto nga episode no mga kalisinos. Na ako kanang na record katapusan naman murag tulo sa to ka episode ra katapusan na ba. So bitin kayo di mo kasabot no. Pasensya kayo no, di lang na ito ma-upload na no, kaya waman ta makakompleto ng episode na good. Ang naan ako na-record katapos ang sumpay ra. Pasensya kayo no ni Ruston Blind Massage no. Na si GR Agrimix Artist, isunod tong higala igsuon kaaway boss. Salamat og katong gusyong. Ang higala igsuon kaaway taas pang kuan trabaho no, kay daghag copyright music maguto. Daghan kayo angay pang trabahoon sa pag-edit no, ug katong naay may habo-habo na usab no. Mao itong gidelete to siya ni DJ Andre tungod sa mga copyright music no. Daghan kayo copyright music ba. So, kinahanglan ba siya og tarungog edit mga ka-listeners no. Pasensya kayo nga di pa ta ka kuan sa inyong request ano no. Basin pohon dai pod no, makahuman na ta sa ubang drama no. Nya nanapon ni comment no, user gyapon nakabutang no. Daghang salamat kayo sa imong mga drama boss. God bless you always boss. Salamat kayo no. So daghan yung mga comment no nga puro user ang nakabutang ba. So sunod butangin nga inyong channel no mga ka-listeners no. Kanang handle bitaw na may mga handle yung mga bag-ong kuan sa YouTube ba.
para mabasa na to yung mga tinuod yun nga pangalan sa channel, no? Ni si Luz Minda, good morning idol, malingaw na pudtaan eh. Thank you idol. Naglami nagyud. God bless to you. Salamat Luz Minda, no? Nangahuman na gyud yung giat niyan nga wahilak kay dungkoy, no? Nya pasensya nga taas-taas gyapon tag intro karon kay daghan man gud ang yung mga akong hot doon nagbasa yung mga komento ba kay para dili gud magmahay pod nga naghago mo comment ba. Nya si Roxanne Cruz, pa shout out idol, ganahan kaayo ko sa imong mga upload kay tag-as. Dili jud ko dukaon sa akong trabaho nga night shift. Roxy Cruz from Cebu City, no skip ads ko idol. Salamat nimo Roxanne Cruz. Nya Danila Gonzaga, salamat kayo sa pag-upload sir. Og sorry sir nga nag-request ko nga i-upload ang ako mao ikaw. Abi man gud nako niundang to siya nga og upload medyo nadugay man gud siya na medyo nadugay man gud siya na sir. So sabtalan ninyo mga kalisinas no nga madugay-dugay ang ubang mga uploader sa pag-upload sa sumpay tungod sa mga kay balos ilang kabisi sad no o kay load yun no. So sabtalan ninyo mga kalisinas no basta kay balo ko kanang mga nagsugod og upload na ilagi ng tiwaso no. Ug salamat mga kalisinas no sa inyong pagsabot no. Anya si kuan basa na po ta no si Mari Babor Dol part 9 sa Dungkoy Pusoy ay nahuman na murag na wahi tagbasa no nahuman na gabi no ya pwede ni mo balik og paminaw karon no mga kalisinas Mari Babor no nya si Ma'am Gisuli wow thank you kaayo Sir John sa pag-upload kanunay amping sir God bless salamat kayo Ma'am Gisuli no nya si Maristel Humawan idol idol John daghan kayong salamat sa part 9 dol. Pirmi ko mag-atang sa imong mga drama dol. Unta dol maka-upload ka og mga karaan nga drama dol katong ikaw ug ako sa kangit-ngit ramini ang batang bronze hilakan mo ang mga kasakit ko. So balik ko na ko Maristel Humawan no. Murag si Maristel Humawan wa gyud nimo tan-aw sa akong vlog kay sige magbalik iyang comment no nga katong mga drama nga karaan lay ko na mga 90s ba. So wa gyud siya mo tan-aw sa akong mga vlog kay wa kay balo na sa akong tubag no. Nga dili ko ka-upload ng mga karaan na kayo mga like 90s no ay wala pa uso ang live stream ng kanang cellphone sa nang panahon no. Radyong kahoy pa to no makarelate ang taan na tanan no sa mga nakaabot ng panahon na mga radyong kahoy ra gyud no itong dala-dala kauban kanunay sa trabaho. So pasensya kayo sa mga ni-request sa 90s wala gyud ana no. So hinaot ang tanong nga mga naay taga DWHP nga makahuna-una na og upload ba sa mga drama sa una no. So pasensya kayo Maristel Humawan no sa imong request nga di gyud ta kahatag no. Unya si Ma'am Gisole magulat lang ana lang ko sir sa sunod nga bagong drama nga imong i-upload. Salamat kayo Ma'am Gisole no. Nya si Dranreb Nudana wow naanang last part thank you idol no. Salamat kayo nimo Dranreb Nudana no. Nya Analisa Tromata salamat Sir John sa upload kanunay. Isa pa yan ang Analisa Tromata no. Nya Justin Jurich official next drama katong ni habo-habo na usab idol always support idol. Salamat Justin Jurich official no. So basin pohon di pa lang kumusaad mga kalisinas no kay trabahoon pa magkaayo gid kay kinalan pa kanang editog tarong ba kay tungod copyright mangud siya no na og copyright kabalo na ta nga uban stricto kayo na sa music no i-block pwede nila i-block ang ato ang kuan upload kung ilang i-claim jud ba no? So kailangan pagtaas nga oras sa pagtrabaho no sa pag-edit. Si Charlene Pacana salamat kay Lods God bless you kaayo salamat Charlene Pacana no nice to hear that. Si Analisa Tromata Sir John pa shout out sa pamilya nako diha sa Mindanao amping kanunay idol God bless no? Shout out sa pamilya ni Analisa Tromata no gi shout out mo ni Analisa Tromata no diha sa Mindanao. Salamat kayo Analisa Tromata. Og mao to mga kalisinas no kay taas sa putag introduction na ning tindahan pungko-pungko no part 1. So ay noon putag as mo putag drama no. So enjoy listening mga kalisinas no paminawan ninyo ang unang yugto sa tindahan pungko-pungko. Pungko makanin nyo tindahan. Ngano man hindi makakumba? Aning ti ay. Osa to? Bugno? Atak. Nang, gihagat kag bugno o? Dili na ka masukol? Ingon bitaw ko atak. Nagibangkong.
Ikaw ra kinakadungog ng... Alay, Mili! Hindi na tahimo sa ato matinda! Asawa na itong kariton! Ingon ni ana ang kinabuhi sa mga street vendors. Magpatuyang og hikyad sa ilang mga tinda, pero inigabot sab sa probe alang sa usa ka clean up drive, magkabuang og panghipos ug may lain pagid silang pangandaman. Ang tagalinding. Hain naman to si Juna. Dini man to sa kong kilid. Nagtuupat pagani ning duha. 50 pesos. Mupalit kag balik 50 pesos? Aw pili lang diha. Maningil ko datahan. Lain na sa kang maningil? Uy, unsa gud ning tindahan na? Utang unya data? Tindahan. Pongko. Laing sugilanon nga naghulagway sa sobrang paningkamot aron makakaon katulusaw sa kaadlaw. Puhunan hinuaman, unya inadlaw ang datahan. Kutas, pero makalingaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Ang atong theme song by Yield. Tindahan. Pongko. Mapasigarbuhong gidalit ka nato sa RMN Drama. Ang kinabuhi murag lumba. Lumba sa kawadon aron lang makakaon katulusaw sa kadlaw. Kung wa kay diskarte imong tiyan piyasot og aping namiyahok. Usa si Jonah nga nakiglumba sa kawadon. Gikapoy na siya pang-apply bisag tindira na lang sa karbon. Mga higala di ta maglangan, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Tindahan, pongko. Bang salamisa. Ay, Uy, nang, ika na po naman to. ha? Ika na po na ang pagsige ni mong pangagho ba? Grabiha sa ni Moy. Imo yung ihap. Oo, uy. Kining Linlin. Oh, Ato bang nagun ako? Oh. Awa. Tutuki ko. Unsa man ni ako itsura? ano nakapanguta naman ka na, nang? Kuan man gud. Paminawa, inigsod ko na ako sa tindahan. Aron mag-apply ko. Diretso mo sila balibad, uy. Tingali. Gwapa ra ko nga mahimo nilang tindiran, no. Oo. So, tuka-tuka diha. Ngano ka? Ngano ko doon nanapom kasi mo baho ko? Tawag ba? Nang, tingalig dili ko makapugong sa akong bahakak ba? Uy, unay ha. Igsuon beta. Lain sa nimo, uy. Mangunay man ka. Nang, Oh, ni ay maayo nang ay. saman. Maninday noon tagpungko-pungko. Unsa man na? Sudaan ko og puso. Ato lang drawing ngon? Drawing one good. Asa man nang ipalit mo, ti kwarta? Ay, udi ay no. Ay, kadiyot ha. Magkakuna tagpaagi Kana, lang. pagunahon na diha. Husto! Unsa man? Manghuam tagpuhunan sa turko nang. Uy, ikoy. Nganon di man ka? Asa man ito ibayad na turko? Ang halinde sa tong tinda, data-data man na sa turko. Unya. Kung nato ibayad, unsa pa may ito itinda sa sunod? Data-data manggod na. Ay, tapa, uy, nagkajut lang. Huh. Sus, day, paita ini pobreta no? Uy, hala, ang turko ay. Ako siyang sawayan pagtuol. Aron na, muhangyo ko nga manghuam mo kwarta. Jerry! Oh, dataron ka? Modata, uy. Di, Ay, kuha asa ba? Diya sa kumbra. Oh, piligo. Musika kung kamot anak. Jer, Imong data. ngiyabag na. Wa pa gani may makahuam ni mo, pangayuan din ni mong data. O, de, no? Abi na data, uy. Tingalig. Makasibot lang tong uban akong paninglan. Siya'y unaha, o, Jer. Unaon ako ang kwata. Abi na imo data. Unsa masaya mong toyo ni Jerry, uy, Milin? Nga naman ka naman ka? Kaya nga naman mga tanak ko. Doon ako kulba. Gawas pa. Kinahanglan pa nalipdan ako si Jerry sa mga palautang nga dili mo bayad. Ikaw. Kung mo data ka, di ni mo ibutang sa mo, bro? Uy! Nga ko itong ibutang man ako sa kumbra nga akong data.
May COVID pa lang unya ng kwata, ha? Pero, nganong concern man sa kami, mi? Uyab ni mo si Jerry? Simba ko. Mauni ako maguwang. Siya sinang Jonah. Kinsa na siya, Lin, uy? Pagsugod man ka tatinda, anhitan niya mananto nang. Jerry, ako ning maguwang ha, sinang Jonah. Ay, mo na bitaw kong giingnan. Pero wag ko na ipaila sa imo maguwang. Oh, di I know. Nang, siya si Jerry. Iyatang pahuamon og puhunan. Kadiyot, uy. Kuha pa tamo kasabot, ano? Ay, Milin, uy. Napakauwa man lang ka. O pamalagi mo magkasabot. Kining, Jerry to, no? Magpahuwam ka sa gwapa? Hain man day ang inyo pisto. Kana ay, daplin sa dan. Unsa may inyo tindahon? Pungko-pungko. Hain man ang inyo tinda. Ang inyo tindahan. Patay para good. Hala, uy. Daghan na sa di mo pangutana, uy. Kinahanglan man ni guro ko. Di pa lang unya mo ka data? Kami day mo data. Angam. Kamu may nang huwam. Unya, Jer. Pila may mo ipahuam na mo? Tuki. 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 Unya, mudata mo sa isinta ang adlaw. Tuki. Ngano ka na? Protesta ko na. Protesta ko na, Milin. Nga na mo protesta man ka? Nga, manghuwam raman ka? Ikaw ba? Pagklaro ko no. Maghimo ba gani miglamisa, arabot tangan sa mo tinda? Mamalit ba gani luto, anan sa mo tinda? Unya, unsa may mo tinda, bi? Pila man day ang inyong huwaman? 5,000. Ay, kadako ana. Tingalig, mo protesta sa busa akong ipadata ninyo, ha? Pila man sa data na, Jer? 100, pila? totalon muna. Totalon. Total lang karong, ha? Pila? 155. Balik usa ka buwan ug tunga. Protesta ko! Oy, protesta na sa ka, ha? Hala, ato mo bang huwam sa inyong protesta? Aray! Naduktok tayo sa matilyo ko kamot, day! Di na ko! Naningon bitaw ko nimo nga manuhol na lang tong panday, di man sad good ka. Sus! Samot makuhaan ng iwaman na tukwata na! May gani kami sugot tong animal nga Jerry. Nguwam ta? Hey! What's going on? Uy! Sa may gidok-dok nyo diya? Kinsa ka, uy! Ay, sorry. Wa man di mo makailala ko. Ako si Axel. Og naluoy kong nagtanaw ninyo nga ipaningot og dukdok. Unsa na gibuhat ninyo? Naghimo lagi miglamisa para himuon na mong tindahan pungko-pungko ba? Ako himo be. Ay, uy! Ngano man? Wami kasuhol ni mo. Ay, kung maninda na magpungko-pungko, libre sa ko ninyo. Sige nang, ato lang sa siya patabangon. Kana raman di suhol. Ay, stop! Para ikaw nikian lang sa daing kada. Ikaw pa pagulahon na kuno. Oy na kuno. Kung mukhaan sa na siya balik 200 pesos be. Ha? Kada ko alkansi na to, magkuha na tong halin, anak. Uy. Di ba ko na kong kaon? Klaro sa minaw. Wa mo kikita sa mutihan? Tawa. Uy, Humba ba kinaon na? Humba ba? Wow! Unsay wow, Mili. Nang, ang iyang tiyan na napuno sa badlis. Di pagula badlis, God. Unsam din na? Awa, God. Mga bitok mo na nagdagandagan sa tiyan. Mga hinalayan ko ninyo. Di ko matabang, oy. Ha? Kung nasukok ka, tinuli akong gisulti. Mga bakagon, day mo. Bako si mo mata. Panagsa. Bibi. Tabangi, Bibi. Kisa ganito nga ni mo. Just call me Axel. Wala lagi bagay si muna nga. Ako Juna. Ako ako manghod, manis Milin. Unya, kung mo tabangan, Axel. Oh, malipay mi, makatindalan mi ba? og makakaon sa dayon ko. Hangol. Dali. Hindi lang. Tarungan na, Axel, oy. Ana, diyan, ha? Uy, hala. Hala nang. Ibagot ang ratuin lolo. Hoy! Unsa na? Ngano ni? Unsa na inyong kibutang? Kini. Magkakailani, lamisa maguni. Lamisa sounds. Dapat lamisa para sa mutinda. Pungko ba? Kinsa may inyong gipananghiran? Hala no? Dan good ni. Mananghid pa di ay mi? Kinalan ari mo mananghid nako. Kon masugot ba ko nga dunay mo atbang sa akong karinderya? Kining misis. Hoy! Misis ka karon. Misis pa po ako, no? Aw, miss. Di man karinderya ang ilang tinda. Bitaw. Unsa may inyong itinda, be? Sari-sari lang gud nga mabitbit mimi. Kanang pungko-pungko ba? Wa man kay tindang lumpia, di ba? Wa bitaw. Mo na mo itinda.
kunway na, kunusay na, nabali, pantaro. Kunusay wa ni mo ni amo. Deal, ha? Sabot na ta. Ang amo agi mo kanon man no. Ang amo puso. Oo, wa day problema. Problema, Japon. Oh, ano man? Sabo kami mi, unsa pa may problema, ana? Kinahanglan mo bayad mo na kog arkabala. Pwede collector ka nga maningil makakarkabala? Mime, kani ba, dan man ni din eh. Kitang tanan at tagyaan ni kay, anim ta mo agi. Basta mo ni akong pagbot. Uy! Nahuman na dayan ninyo lamisa? Sam. Kuan, nahuman na kita, Jer. Kung mauna, ugma, sugod na mugdatan ako. Kadinalian sa good anager. Maninda naman mo. Unya, na may maningil og arkabala. Ato siya ipadakop. Kana. Sige. Nga nakabalaan maning dapit nga daan man eh. Pagsulti lang muna ako, ha? Kinsay maningil. Kaya atong ipadakop. Unya nang. Pila na lahi na ibilin sa giwaman natong kwarta. Kachut sa ha. Dito ning ipahog klaro. 4,550. 4,550 lin. Igo na tingali na nang uy nga ipangumpra nato sa atong tinda. Anya kinsa may mangumpra? Oh, ikaw kinang. Kay ikaw may baon sa atong lutoon. Kining Lin. Doon na tayo problema. Ha? Unsa pa may atong problema nang? Nga dako-dako pa man ang hibiling kwarta. Ay, doon na lagi. Unsa lagi? Lalo, uy. Ay, wak mo ta makahuna-huna ini. Unsa gani? Kinsa may muluto para sa itong pungko-pungko? Hala. Hala, Jud. Di na problema. Problema ginaday. Magpatabang lang tang mama nang. O di ba ni Ching? Kinahanglan gyud nga makatinda kita ugma nang kisugod ako na nga tong datahan. Kining day. Kanang dili pwedeng hangyoon ang tunog ko. Na, di na mo sugot nang uy. Ay, dali tayo na. Magpatabang na ta na. Sige, ayo. Okay. Nang, mata na. Sorry. Kamay na lang. Nang, sige na ba, mata na ba? Tugon pa ko, Daylin. Uy. Yabag naman yung tao ni, uy. Unsa pa may itong kumprahon itong mabuntagan ta? Tingali dili na makaabot sa mga baratong karne nang. Ingon na ba si mama kinala makapalit tag tiil o sa manok? Ay, uy. Tugon pala ko, Day. Di mabuka kong mata, oh. Ikaw nalipong mo, Pabi. Di ka mabuka mata. Una ron. Nang, mitabang lang baya pa nimo ha? Aron makanegosyo ka? Unya ako na nalinuon nimo makumprahon? May pagmatugo eh. Uy, tanaw. Yan, maglakaw dito. Ay, say, o sige kakahuat. Ay, gamay na lang tato. Gamay na lang kita kayo. Unsa ba sa kawaton? Mamahagkan kong kukumartin eh. Pinangwa ni probinsyano nang uy. Apa manggut. Tang lamian ang damo ko day. Nang balik lang unya katog balik lang unya damgo ini katog nimo nang. Sige na nang badali na ba aron makauli dayon ta ug makaluto na ta sa atong tinda. Bukan mo eh. Hoy, ikaw man tong abogado nilang John Nagmilino? Ha? Nga nagutang nihimo man ko nilang abogado. Laban-laban ko kanila. Awa ba ya? Dali diri dong. Kinsa ganito imungan? Axel, ikaw kinsa man saga? Ako si Mimi. Dalaga, waybana. O kung mapangga, magpusnga-pusnga ang panggaon. Gusto mo ka? Di koy. Hindi man ka. Minyo ka di ay. Pero, dong, bisag minyo, ako siya bang panggaon. Kining wa pa manindang pungko-pungko. Diya? Kana bang atbang nimo ba? Wa pa lagi ang ilang lamisa. Uy! Sila na imong gihuwat? Na, mamuti na lang ang imong kalimutaw o pinaabot nila. Wa sila itinda, uy. Kay puro sila dili makamaong muluto. Mao ba? Uy! Axel! Una man lagi sila. Kaliyo ha. Sayang, dili sa kayo sa panglakaw. Ari man kakakaon. Magsukod na ba ako? Sige na, lingkod na diri, oh. Kadiyot lang gud. Kay murag doon sila isugo nako. Mubay kang unya ako dinhi. Okay. Ay, giahak. Gibiyaan ko customer. Karon kang junaha ka. Magmahay ka gid ron ako. John! Ay. Ganun nanawag man ka? Ali, sagod. Kanang patabang utak ko nimo gayos lamisa ba? Kay, amo tinda, God. Amo na i-plaster among tinda.
Kana ra di ay. Mao ra Ako na ang sabi. Kuhain man. Kana. Oh, dali na mo! Dali mo balit mo! Bungko-bungko! Bungko-bungko! Ali, ali, ali! Oy, John. Ano nagdama mo bangko? Ay, saba! Palikuran ka mo sa mga unput! Pagkupong magkani. Dili day mamungko ang mga on. Ay, usam sa ka, uy! Mura mo sa mo sila silutan kung papungkuulan ni mo! Ali, ali mo! Ali! Sa good day ni. Uy, hala. Oh, Paig balik ni imong lumpia. asilan, uy! Nakatugmang ko kung nagluto! Bangas ka. Skang di malasa. Bahala na ni. Mukhaon na lang ko kay mutabaho pa ko. Kauli ka! Ikay, likod na! Ay, Sil! Ay, balik ka magtrabaho! Sa construction. Huwag ko puso ha. Dala, oh! Hoy! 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 Ikaw ba? Ikaw ba? Nasukad na ko kinidyo ka sa kontindahan mo kaon ka. Ay, Uy, uy. Ito may agitan sa kontindahan dong. Pero gitawag ka ining kondinada. ay! Di makukundinada itaw, Mimi! Uy! O sa man itawag nimo ha? Nga imo maning gismago lang akong customer. Kasi pagtuon mo, sigarilyo kay smagol! Uy, Axel! Pagpili, uy! Asa ka kaon? Asa? Uy! Unsa ko lang imong gisuwa, Axel? Kita ka lumpia gud. Ha? Lumpia na? Paig lagi na. Ops! Ay, nala nahilabdi ako lumpia, day. Ay, nala pahilabot, uy! Nagkaon naman na si Axel diha. Mao na imong ipakaon sa mamalitay? Uy, hala no, pakawaw diha dyan na, oy. Ang ano mauwaw man ko, ha? Ikaw ba'y nakatong gabi, ilalim ba? Ilabay na, oy. Hala! Nga nagutawa ako ni ilabay. Gabaan ko, day. Labaw kang gabaan kung imong pakanon og paig ang imong customers. Me. Ganong ikaw mo sa imong reklamo? Oo. Nga ako may nagtaon. Oo. Og usa pa sa gilamian ko sa paig nga lumpia. Oh, awa ha. Tanaw, mi. Miday ba ganin ako customer, mi? Milang, day. Sige, kaon dong. Abaya. Ang. Ay, kaya datas turkiro, no? Unsay Turkey John? Turko, good? Isumbong kang Jerry ha. Imo siyang gibugal-bugalan. Isumbong ka. Mimi, ay, sa daan na, mi. Uy, ikaw ba? Kung nakalingaw ba? Balik lang paliw dito sa mong tindahan, pi. Oh, imo kong hingin lang. Sus. Nabusog ba lang ko sing kasaba, oy. John, pili akong bera na lang. Kadyan, ha? Kadyan, akong kwintahon, ha? Kadali lang. Api ang kanang paig nga lumpia, John, ha? Sureness! Nang, wa na lagi paig nga lumpia. Gipakyaw ni Axel Dailin, uy. Uy, hala taw no? Pila may imong gipabayad ni Axel? Oh, 200 pesos lang. Ha? Wa ka tok inang? Nganong tukan ka taong ko? Ikaw ba? Imo siya gipresyohan bisag dili na makaon ng lumpia? Asa ka tayo dili makaon? Kagutkot mga agi ato. Tingali ka ikaw na lang tong iya nang, maong ni kaon siya. Oh, hala nang. Ano naman? Tingali to ni naibkan si Axel nang. Ha? Okay sa mga naibdan? Ambot lang. Ako ba o ikaw? Imo na lang na si Axel Oilin, oy. Nga naman? Ako ba? Mas gwapa pa man ko nimo, no? Ha? Oh, ako ba? Gwapa pa ko nimo? Ansa? Gwapa pa ko nimo, bungol ka. Kay mas gwapa man ko, mamilig ko foreigner. Og katong Jerry imong pilion. Na, di ko ato, eh. Libog ko ato niya. Murag Muslim, murag Turko, murag Indian. Abi ni mo, day. Kanang puti ako. Kanang kano. Oh yeah. Here I go. Ahoy! Ahay mga manoy, mga manay. Akong inyong likod, DJ Vidjay. Nandito ko para maghanap buhay at your service, DJ Bombay. Pumili na kayo, maganda na, mura pa. Ito ang aking mga paninda. Oh yeah. Uy. Jerry, sa ka? Ni ganta ko. Nakakauntawa pa. Kumusta na inyo tinda? Ha? Waman, okay naman. Waman masakit. Aw, amo tinda. Murag bangkong, oy. Oh, nga naman. Napamidag ka sobra. Wala ko labo sa inyo sobra, ha? Tawaran ni siya. Ang importante, hatag na mo sa inyo data na ako. Sayo una. Sayo. Bitaw joke lang. Kani Jerry. Oh. Jerry, paminaw ba? Kano, pwede mo hangyo. Primerong data, hangyo man dayon. Hangyo lang gani. Mudata man ko nimo, oy. Pilaro ko ng binansya, good. Ako nang, kana sa isinta, gamay naman kana sa isinta. Pero kanang, Jer, 50 raman yung nabilin, oy. Kanang, nay maayo ay, kuha ilang sudan, balik 10 pesos amo tinda, aron makabayad ko nimo kumpleto. Undo? 50 pesos sa maning halin, o sa isinta magkaya akong datahan, di,
Tanan na ako bula-bula, balik 10 pesos. Uy, di ko mukha na bula-bula, uy. Di ka mukaon? Aw, puso lang ipuno. Wa ba na masabot, anak? Ay, labong isugod. Uy, unsa ni tabo ninyo? Hindi mo maguwang, ay. Kuwang og 10 pesos iya na to. Iya pa nung taplan og bula-bula. Oh, di pwede. Oh, kung di good pwede, di lang good pwede good. Oh. Mugustay ko, man. O niya, hatag na ka 10 pesos nga kwarta? Nang tagain na lang na nang uy. Muhilak din na si Jerry na, tagbog yung kag-am-am. Sige na lang, oy. Saan ipahangyo, Turkiha? Unsa? Nena, Nena, imong gikinahanglan. 60 pesos na. Oh, ano ba, ano? Lo, hala, ngani nagidhat ka, Jerry? Ha? Ha, sakpan ka. Imo kong kikidhatan, Nga namang edad magpadi mo? Uy, hala. Tingalik na ibog kang ng John na, Jerry. Kwartaya kung gikinahanglan ninyo, uy. Diyan na mo. kulay. Ay, maningil pa diri. Buang kong Turkiha ay. Ha, mulimod pagiday. Isa klaro ka ayo nga, nangidhat gid siya ako. Da, sagdi na lang nang uy. Di bitaw ka mahilis? Nang, kinahanglang punan na to ang atong itinda. Punan? Oh, alkansi magutas kahago nang. Punan pa gid nga, imong paigon ang luto. Samot. Kamu ba no? Jud ang inita na napaig. Para kadtura. O lagi, unyag maos bande. Mayo gani kay gipakyaw ni Axel ang lumpia. Kunwa pa, kadako na tong alkansi no? Sas, oy. Unya be. Sa man sa imong ipuno. Maninda tagnokos nang. Nukos? Oh, mo man ako nakita sa ubang naninda pungko-pungko. Sa gulan man nilag nukos. Labi may mag-inom aw, lami man ang nukos isumsum. Hey. Pero, Taylin, more magkapoy ni Nico siya, oy. Ha? Gikapoy na ka nang? First day pa lang gani nato gikapoy na ka? Ikaw ba'y matag sayo ba? Lalim ba? Unya? Unsaon naman lang nato ang atong datahan nang? Unsaon naman lang nang, oy! Oh, kaya sa may mitabo din nato, kung di ta makadata. Uy, nang! Magpriso yung taon-taan na nang, uy! Aw, ha? Aw, tinod ka, day? Mapriso di ta, anak, day? Mapriso yung taon-taan nang. Doon ako tigipirmahan. Unya, daghan pag ang makatistigo ni Jerry nga nang huwag niya kwarta. Ayaw gid anak nang, uy, mauwaw yung taon ta. Oy, mapriso di ita. Sige na lang. Unsay sige na lang. Padayon ta paninda. Unsa man, Jer? Nakadata ang taga-pungko-pungko? Ha? Nakadata ba sila ang taga-atbang? Nakadata man. Be. Ha? Usa halo. Jer, kanang mingaw man. Ako nang dublihon ugma. Naanasag ka, ha? Sana ba'y tanong sabot nga kadadlaw yun ang data, ha? Waiting banay kay magbukatan mo? Hay, sa mga bito ko'y palta. Kisa lagi hun. Ako! Sige na. Data na, Mimi. Kay, dagan pa ko paninglunon. Kadugan na ba na tong suki? Karon ka pa magduda na ako. Oh, kinsa man naging huni mo nga nagduda ko. Apo lang, ang sabot yun. Grabiha sa di mo eh. Di ka kapangyo. Ay, paita ba yain uy? Unya na ingon pait. Kung dito ka bayran. Oh, sige. Ugma, ha? Ugma. Doble. Aja, chori, aja, baila, chori, aja, baila. Day. Daylin, uy. Nang, Sa man yung gisuwat niya? ay, ang gikumpra na to ganihang kadlaw nang. Ang tanang gasto. Unya, gikuhaan na nako sa atong halin. Unya, day. Naginansya? Na, kung wa pa pakyawan ni Axel ang paigalumpya, pwerte yung alkansihan nang. Unya, gikuhaan na ni Mus Bata, day. Oh, sa pamani ay. Nya, dapat yung sobra. Kaluoy sa Ginoo nang. Igo ay nakakapyot sa dunggan. Ikaw ba sa manulti, uy? Kinundom na noong ko sa una da. Parihas mo na sa tong grado ka na sa elementarya. Makaguha ka ni tag 75 no? 75 naman, 75. Ingnon na nga, ikaw na nagkapyos dunggan. Hoy, dili ko ingon ana nang no. Ingon na ko ikaw. Kinsa man di ay? Ako. Ay, bugo. Bito na ko sa elementarya pa day, no? Nga naman nang, pag high school mo na bright na day ka. Bugol nga pun. Mabita may undang lang ko eskwela, uy. Naluhoy ko sa maestra.
Ingon mo sa mama, kas lang kuno kus baon. Kas pag kus lapis. Ngano man ang? Sige magkabalik. Ngano mabalik man sad? Aw, kini liging bugot ako mapang-iton basta di ko kabaw sa answer. Ay, kinabuhi. Sige day. Matuog na lang ta, uy. Basta nang ha. Mata dayon ha, inipukaw ni mama. Ay, Jonah, mata na. Kinahanglang mo sayo mo aron makapili sa inyong lutoon. Ay! Hoy, mata na ba? Iwasan mo, uy, kapuyo. Sayo pa baron nga alas 4 naman. Alas 5 lang may mga lako mo, uy. Unsa may inyong maabtan ditong tiil og o sa manok? Ha? Kung dugay ka mo mata mo bangon diha. Sige na bangon na. Eh, si Manin, Ah. Milin bahay man. Ay, naligo naman gani. Sige na, bangon na! Uy, ito dawa, uy. Wa mo ka maligo. Ligo pa ko, samot katugnaw. Ay, maayo man natong maligo ka. Kay inig-abot na to. Magluto man dayon ta. Ikaw ba? Naligo man ka. Ikaw na niluto na na. Niyabag ka? Ganun ako raman. Ikaw di ay. Ay, tiwas kong tubi. Haskang paita ni mo nang, uy. Hain naman sa nintay si Cool, uy. Madugay kita inig samot. Inanday, sikat lang ito sakyan, bi. Na, mahal lang, uy. Unya, dugay pag yung maabot. Ikuyawan mo? Sama niya! Tangsa lang na da! Ngaulang ipon ay! Saan siya pag to? Lipay mi hapit may dasmage! Ay, di mo naman mahitagong dasmagan tamoy. Ako na lang gikalkuludaan. Nga, inigulo na ko sa iyong tungod. Kulo ko. Ikarkulo na ko ba? Karkulo. Nga nung ikaw may nag-drive ining e-bike, Axel. Kuan, miyang yung may marlon aron mahatod tamos carbon. May nuon! Bebe, saan biya ka kakuratan niya? Be, libre na yan eh. Libre bisplite. Nga nung gutong malibre man. Unsa may yang irimit ni Marlon, man libre siya. Eh, sakay na mo, aron makaabot tayo mo sa carbon. Itolin, day na oy! Sus, tapos Sige, ikaw rin nag-ingon na, nga sakay dayon ha? Oh, pero ikaw rin nag-ingon nga mo sakay dayon, pero nagtindog yapon ka diha. Ay, katugon pa mangyo ko, oy! Di ka mapahair sa lumpia, ha? Nabitaw ka mo pakyaw. Uy, nanganaday. Sakay na, oy! Nga nung nag-drive man kag e-bike sale nga doon na makakitabaho. Ay, may na lang ni. Doon ako'y pamiliti pa dong sa trabahoan. Dagan di kag anak sel? Ha? Anak? Sobra mo mong paningkamot. Luliman ka? Nagtrabaho ka sa adlaw. Unya, mag-drive kag e-bike inig adlawon. May kag dagag anak. Wa ko'y anak linoy. Single pa taon ko, eh. Ulitaw pa di ay. ulitaw pa, Pero nga nung mag-drive pa man gyud kag e-bike? Ay, nangangyar kong bay marlon linoy. Ay! Agay! Ngano kalin? Si Manang ay, kapit mahog. Hala! Nakatuog mo na ko, oy! Sus! Nagdambol bang nahog ko! Paita ni mo nang, uy. Wa pati ka makopi, wa na. Nahog na gid unta ka. Ay, salamat in taon. May kasakyan ako. Uy! Axel? Ikaw magod din eh. Nag-drive na kag e-bike? Wa man. Saan din yung gisakyan? E-bike. Namingon man ka nga wa ka mag-drive og e-bike. Mo bitaw. Ay, bip sakya ko bi kay magpauli na ko. Uy. Ipakyaw man kumi. Mo bitaw mingon kung wa ko mag-drive og e-bike kay wa man ko masahiro. Unsa? Lagi. Naghuwat naman ko sa akong pasahiro. Kinsa may mo pasahero? Secret. Sa secret. Basta secret good. Day. Di mo uy. Bugat pa kanya akong gida. Kinalan makasakay na ko. Ang samtang ko. Mamugos man ka. Nagipakyaw man niya akong e-bike. O, to. Bakante nga sikat eh. Nay. Kato na lisaki. Abadi ay pagbuot na ako uy. Ayaw sa pagbuot na ako. Kung di ko mapasakay ni mo. Ginaganak ko nga gipakyaw ng e-bike. Muplite man ko. Gipitihan ako daan sa nagpakyaw ini. Kinsa man gumi pakyaw ni mo god? Kinsa? Be, kinsa nagpakyaw ni mo? Ano ko di... Axel! Oh. Napala kita! Sila'y nagpakyaw na ako. Sila din nagpakyaw ni mo! Unyag sila. But anay? Samot yung kagsuyaan ni Mimi, Axel. Uy, nga di iya kong suyaan. Aw, May magsigog biyahe og e-bike. kinisel. Ngano gusto to ni mo siya pasakya? Di mo makasakay nga libre. Ala tood no. Astang malasas pa rin nagbunyag atong mimino. Pero bantay mo ha.
Mura na sa trabaho niya to Rottweiler nga mo paguton makakita na to. Oo, may problema, day. I-asdal na to atong German Shepherd niya. Ha? Doon na dito anak na? Doon na, uy. Takap lang ka oy. Inipagot niya, no? Ato rin bukaran sa litratos German Shepherd. Ada, muhilom lagi na. Hi! Hoy! Ay, tanawa, di ba? Pagot na yun. Bisa mo pa yato mag-abot. Mura budo, ulay. Ay, isug ka ni Mimi, uy. Ay, ay na siya tagda, oy. Ha, mura chuk ilang buang. Sige, pagot, sa gway kunta. Makikunta ni kanya nang? Di, uy. Nga, nganong maluoy man ka? Eh, dali na nang uy, kay magluto pa ta. Sila ba inyong deprete ni Axel, ha? Ngawa man ko pasakya. Tubag dayan mo. Sila! Mimi, ay nagkasuko, god. Sila man gyud nakauna. Mong, sila gyud makasakay sa gidriver na kong e-bike. Kung mauna, mo plete ko ni mundaan. Aron ako na say mo pakyaw ni mo karong kadlawon. Pila ilang pakyaw? Kuan. Pila? Kuan, man, god, ganing. Pangita na lang ko ng ilaing e-bike imong sakyan, Mimi. Ikaw mo akong gusto. Ay, dong, sugda na lang na si Axel, oy. Di ka maluoy. Naglumbay na tang barikos ang agtang ay. Ha? Ang sa'yo barikos? Ang tang Hoy! na, Hoy! Ugat na, oy! Pahong-pahong! Uy, Aray. Sakit di aron, oy. Imo mo ko gingan pahong-pahong. Ano, reklamo ka? Protesta jud ko, Mime. Protesta jud ko. Tista. Nang. Ang buntag pa intaw nang. Uy, nangita naman kong kag-away. Ah, ako di ay. Ako di nang itag-away, Len, ha? Siya ko bidol lato. Laliman ka. Ya ko gingan pahong-pahong. Kining Mimi. Lami day na. Mimi. Murag ako may imong gikalagutan. Ay, may balibad ko nimo. Ano? Ako mo yawaya. Ayaw sila. Ako inganlig pahong-pahong. Ayaw lang taon si Jonah. Bito. Ako gimibalibad nimo. Di, ako mo isa. Oh, kasi sawaya day. Mo. Dili sila. Sasayon ta ka. Wanga ka. Why magbuhat na ko? Wa. Aw di ay, wadi magbuot nimo. Wa. Nang. Ayaw lagi pang itag-away na. Ay, kung way magbuot nimo, halala, pagbuot-buot dito gimo. Dito ka, pagbuot dito. Aw. Chumi. Tanali, magluto para bata. Aw. Hoy! Oy, Me. Tahoy! Oy. Me. Layo na sila. Ay na lang panghagit. Ang bugiro ka. Mura sa tagsikin sada. Uy. Ha? Magluto ba kay? Buset. Ay. Skang paita. Abi na kog magbugno na sila da. Ako na lang ning iuli ang e-bike, oy. Kuyawan ako ganihan ng uy. Nalugot akong kikuyawan man ka. Ay, mura man kog musukol ka ni atong Mimi. Sa dihang ginganlan kag pahong-pahong. Kasabot ikaw sa pahong-pahong nang? Ngano gid gutawon ko kasabot anang pahong-pahong. Ikaw ba'y nga nilag pahong-pahong? Lami ba na? Unsa man din ang pahong-pahong be? Patulon. Askang paita no? Yan sa day na, Lin. Buang-buang, way buot. Aw, ha? Mo din nga. Ay, parehas na, oy. Wala gihapon na. Makalagot gihapon. Ay, papaday tagluto, oy. Makalagot gid makalagot. Nadugan lang kog luto da. Tungod dito mga pahong-pahong. Ang kong luto, gwapa. Da. De pansit hoy, Hector. Adobo di ay. Hapit na. Hapit na. Ando kayo magluto ka pa, oy. Gutom na ba ako? Da. Unsa man ang mga nanindahay di agpungko-pungko? Mo may nakalangan nako. Labi pag yun atong gingalag Axel? Ha, nagtuo tingali siya nga dili ko makaplitin niya kung akong pakyawon ang iyang e-bike. Sabi yung pahingan oy. Never heard man ko ano. Wa ka makabantay na anang nanindag pungko-pungko? Kung saan lang good. Gahapon lang. Sabi yung luto. Na, musamot mo kong kalangan sa kong loto, oy, kung magsige kag pangutanan din bayuta ka. Unsa man bayot? Oy. Ay, sabi, ibo na akong pagkabayot, oy, Mimi, oy. Kadiyot ra god. Anong gingalan man ka og ka Hector? Sa man ka NPA kayot? Ay! Pagidlay mong gudnoon ka diha. Ay. Ako, NPA. Gingalan mong gud ka Hector. Di ba basta ingon anang dunay ka NPA man na? Ay, kaliadto na to, eh. Kaliadto, akong NPA. Naong pulos up. Samot ka way lami. Ay, samot ba kung kabwisit ining buntaga? Sa manoy mo kaon ka o dili, ha? Hala! Nag-display lang po ko ay. Ay, naon na ako Teka silang pa, ay! Ay, kahit. Ay, kaya ba yung ipatayog tao yun ay? Oy!
Huwag yung pinalaki mo sa lang inyong lamisa. Ay, laki man ka. Tabangin mig al sabi. Uy, excuse me. Hindi ko lalaki ha, babae ko. O siya? Bahala na nagunsa ka. Basta tabangin lang mi, be. Kay nagdapa man ko sa among tindagot. Ay, nahala. Pangan tama, sige. Alay. Ako na rin magluto. Ay. Ako na lang aras sana, be. Ay, dali, Pugi. Yayungan ka, Pugi. Ay, ako na lang. Ako nila sa Pugi. Wow! Wow! Parang daga na magtinda. Ano ginagyod? Aranda, dako sad mig ganansya ba? Maayo. Aron, sige mo data na ako. Hala, uy. Nagpa-enroll sa bebo sa tour ko, Jun na. Kung dili may magpa-enroll, Hector. Asa may puhunan. Maujud. Nga sa ano pa, dako mig natabang ni atong gustong magnegosyo nga way puhunan, di ba? Ano ba yan? Mura mo kang nagpagarbo silang pagpautang nga akong tubo, eh. Kinahanglan yun na, bayot. Payo talaga yung buntyak pag yun. Nagsagrado na kong pagkatao, eh. Sagrado din ang mamahiyong bayot. Of course! Tawa na. O yala. Kamao di kang mga talita, eh, Turkey, eh. Sige na. Pili na gun sa imong kanonoy ka, Hector. Aron, maghuman na mo ni Jerry. Ay! Bayo! Alala ni paghot na sad! Ay, kay Hector, gisingitan kami mi ay! Uy! Ngayon mo kong sigit-sigitan, uy! Sinaghatag niya kataguro sigit-sigitan ng ko, ha? Bantay ka! Nina pa daw dinis mimi, Saman ka! Ha? Nagpasukad ka, unya ako ni mo balik ka! Hala, uy! Sabigingon niyo mo nga mukhaon ko, ha? Nangutana ko ka na ako kung sa akong loto. Be! Iya, pasukan dahil ko, ha? Kung mo talaga customer, usa giluto ni mo. Pasukan dahil na! Uy, LR, Ayaw ko gilas sila si dia, ha? Lahi dia. Dali. Marika! Binulutay na ni! Excuse me! Ha? Ay, ito lab niya, ha? Ay, lab niya, libukton ako. Hilas ni mo! Ikinagim na kong bukton na! May balarot na! Ikay mo uli! Buhok sa bukto ni mo kay Hector, malarot man! Sakit ba? Hoy! Ay mo pangilabot ya, ha? Ikaw ba? Maayo ka ging mangurner sa akong mga suki, da? Usa! Ako! Hello, uy! Huwag siya na sugi ako! Usa na di ay? Suki day mo! Daka, uy! Hindi ko kabaot na kaya masuki na ko ni mo, ha? Mangutang day ka kay Hector! Tawag ka, uy! Na, di sabi ka na mo suki, uy! Wa usong utang sa amo! Kadiyot lang. Ay, anak, kanasad! Kadiyot lang. At napaday ka diha! Sa dili pa mo magkarambulo, ang inyong sandatabi. Hindi malasa, bering adlawa, uy. Wa pa gani mihalin, ni apagay maningil og data. Punaan pagid nga utangon pagid ang among tinda. Unsa man? Sige pa ta. Oy, what's the matter? Nanong piling manggod ka? Uy, musamot mo ka boysit ano eh. Kibaw pa lang kung daan nga ingon daan ni magnegosyo. May pagwa na lang. Ingon ana mo na dyan na. Di man ka kahibaw unsay kalisod kung di ka mag-agi kalisod. O di sa kang mahibaw unsaon pagbuntog sa kalisod. Kibaw day ka, saon? Kay bahoy. Sa mo ulang trabaho? Sus! Pulos tuod mi mga lalaki pero sep-sep aron mugaan ang trabaho. Kinahanglang mutotoy. Mututoy? Oo. Di na di mapatutoy siyang trabahoan. Ay, ang buot na kong ipasabot ba nga pirmi gyud nimong abibahan ang inyong labaw nga purman. Ay, wow kasabot da. Kanang imong buhaton bisag unsa ipabuhat sa imong purman ba? Nga daigong gyud mo siya sa taman sa ginhawa. Og imong lawgan aron panggaon ka. Iro, Ikaw lawgan. bang palitag adobo unya paimnon og soft drinks ana ba? Gaan na yung trabaho. Mulang? Ikaw, mututoy sad ka? Uy, di ko eh. Ano mo tutoy man ko nga. Kamao man ko sa akong trabaho. Pero, sahay makalagot lang. Kamao di ka maglagot, Axel? Kamausad, uy. Ano di man lagi ka maglagot kung singkasingkahan ka lang anang mimi? Ay, babae man na. Ano di ba sa ka maglagot og babay? Kanang babae dyan na. Angayng panggaon. Dili kalagutan. Ay, di ka maglagot sa imong asawa. Ay, wa lagi ko'y asawa, uy. Oh? Nga naman di ay. Minyo ni nga akong lawas, oh, dawang. Abs ay. Abs. Abstract ba, Hoy! abstract. Ay, bastos. Ay, mura kang agugudan sir dyan. More. Mura ni Moy. More pa. Wala tao pa ko eh. Single and ready to mingle. Wa ko'y asawa. Oh?
Pero daghan kang ka-live-in. Samot. Kapoy ng live-in, oy. Ay, Ang luoy ana no ang mga anak. Lain-lain lang unyang apelyido. nga nugod taon. Kay live-in man mo. Dili man laganap pagbaya ang usa ka lalaki o di ba ang babae. Nagsalig mang di man sila kasado. Ay, ingon di na anak. Mauna. Ako kung makita kong babae nga akong higugmaon, akong pakaslan. Nang, daghan naman tagsuki. Atong punan ang atong tinda. Unsa man siya ito ipuno, day? Ato bang ubay-ubayon ang luto ba? Ubay-ubayon na luto ang atong tinda. Kana. Pero day, gamay naman lang gani na nahibilan sa kwarta nga atong gihuwaman. Saon, makuhaan nas data. Di, manghuwam na sa taslain. Lah, naglisod yung mga ganita sa usa ka datahan. Unsa pa kagod po na natuglain ng utang? Dako naman sa ang atong halin anak ng bakon, daghan tagtinda. Madato nakataan nilin. Unsa atong kalibutan? Kung madato ta ining atong tindang pungko-pungko nang manimpad lang gud ta. Unsa man? Sugot ka nang? Aw, kung madato taan na. Ngan, dili pa ako musugot, no? Ay, nganong dili man mo maglungag aron makadaginot mo. Pero, di ba puso man ginapungko-pungko, ma? Di ba do na may mangitag kanon? Mas dako mo ginansya kung maglungag mo. Nya, ma, dato nakatana, ma. Kapadato na. Basta maayo lang ang pagkadaas inyong negosyo. Sure yun ko nga, dagko ang inyong ginansya. O madato na gid mi anak, ma. Ang madato gyud mo. Okay, maglungag na lang mi. Gawas sa inyong gitinda nga bula-bula, lumpia, tiil og o sa manok. Pagluto sa mug itlog, uy, kay to na may mangitaan na para pamahaw. Unsao man na itlog? Ay, bisag unsaon god. Inyo bang isa ni side up o scramble ninyo? Pero kinahanglan mo sayo sa mug display. Sige, ma, sige. Okay, mana niya. Sam! Oh. Tanawan sa akong daw! Hala, mga suglanan lagi ng pagkaon, day. Di naman ka, anak. Akong giutang! Nangutang na sab mo? Aw, ano kun man kuno, ma? Kung gasto na mo ang cash. Ay, kuno na utang, ay, wag pa mausik. Unya, be. Bayaran man gihapon na. Mapunaan man ang inyong datahan, ana. Makadato man kaninamo, ma. Sige lang, good. Ang buot lang ninyo. Siguruhan lang yun nga makadata yun mo. Naarabay nagsigig tanaw sa inyong sayo. Kisa man, ma. Ay, kanagod si Mimi. Dasagi na siya, oy. Anong magyawyaw sa na siya? Di man siya mo bayad. Unyag pagkauawan mo, ipanabi mo. Nahibaw ba yung mong gilibutan siya sa mga libakira? Aw, dapat palibak ka lang. Di bitaw mo mga agabi na malaslas. Hoy! Oy. Ang liba ka sabon no. Oy, bayot. Kahit tor, nga may labot man ka. Ibaw ba ako ang sa inyong gilibak? Daray. Insa man ko na yung magilibak, Si be. Ching, oy. Kaya may bibiya sa inyong grupo. Nimal, di kang bayot ta. Hindi ba? Sakpan mo ay! Bawa na mo tiyat. Maglibak din mo kung wadi ang tao sa grupo. Hindi ba magkapanalipon siya kaugalingon mo? Hawa diha, be. Hawa diha. Mawa ko! Ako sa inyong libakpan! Bibi, palingkura ko, be. Aro na kayo na, wey. Palingkura ko, makapil ko libak ninyo. Dahil mo, basta wadi ang tao, libak ko ninyo. Uy, hoy, milingkod man gud ka diha. Manlibak to, eh. Ano? Paano ba ka na? Ka na ba si Axel ba? Ha? Ano man di si Axel? Uya ba siya ni Juna? Ha? Ano kami may mong pangutanon? Libak ka na. Di ba? Dito ka man sa ilahan ni Kauna itong pungko nila. Tungkol man ko ni Axel. Naibog ka ni Axel. Ay, kung ano, hindi isang sige irang yung bukton. Ay, tigson, gahi. Hello, ay, Ug tingali. Saan sa tingali? Tingali, gahi po ang dili niya bukton. Kahilas! Maya ni mong bayuta ka. Lagi. Unsa mo kayo gustuhan namin ko ano? Niya, sabi gustuhan niya Juna? Mao na bayot. Unsa ka iyang nagustuhan ni atong Juna? Nga kun buto na unaon, mas gwapa pa man ko kay ni Juna.
Oh, di ba? Girls! Oo, ay, Unsa mas man? gwapa, Jud. O, yun mo sa Ay. akong gisulti nga, mas gwapa ko kay ni Jonah. Mao jud ay, mao jud. Aha, Papa jud oo. ka. Hala, pag ginabot na. Ah, sige, pagkuha na mo Ginabot, ginabot. ha? Basta nga, mas gwapa pa kong Jonah, ha? Oo, oy. O pag ako bulsa. Oy, pahuwa man ako ko sa kagatos dani ha. Yang tigo ba si pangibag lain kay tigo. Napagaw sa Napagaw. Ay, Oy, miya to sab ko miyo ha. Kuan ba ko ba ko 200 diya eh. Pila? Ko ba ko 200. Kay palitan akong beer si Axel. Aron di lang iyang bukton akong sige sa giran. Ari, giba? Ang lang iyang ang yadan siya gihi. Oh, tanawa na mo. Di ba napunan ang atong customers? Ay, bitaw, akininday. Punsa ka rin ang gipuno ni Mugluto, Dainin? Okay. Ugoy, why pakaping sirina? Okay, maruya angan sa sudan nga gipuno nato sa atong tindahan. Ay. Og may crab meat og tortang bulinaw. Ah, hala, bantay ni bantay. Milabang si Mimi. O kitirumbo. Wa na, bugno na ni. Nganong may daghan man ang inyong display? Ay, nasa may linay. Nagnahag luto. Syempre, daghan naman tag customers. O, daghanon gyud. O ganong naglungag naman mo? Dili ba, nagsabot naman ta nga magpuso ra mo? Nganon doon na naman mo'y kanon? Oh, doon naman ko mangitag kanon, Mimi. Og na naman sa day og mamaligya mi kanon. Do na day masuko. Ako mo'y masuko. Nay, mura. Unsa may among labot nun masuko ka? Tagsa-tagsagot at paningkamot aron mo aumento ang atong negosyo. Ah, mao ba? Pero ako mo'y nakauna ninyong tinda, dili ba? Onya, Mi. Doon na dahil mapiso. Kung mapiso na mo, kung musunod mi tinda ni mo. Nga naman, imapuhan na namong gigamit? Ni Malay, musukol ka na ako? Oh, ha? Sulti lang ko. Musukol lang ko. Ba? Sa? Away mo, away. Ay, kini siya ay. Oy. Masuko, daghanon na mo among tinda. Buti ay. Mahurot ka ha, na? Ha, kung dili mahurot, dili magsakit ang imong tiyan. Kay dili man ka mo pakanon sa dili mahurot among tinda. Ay, hayag ka asay b**k niya no. Kung kisi mo kaon tug sobra. Hoy, mga animal! Hindi Mga way tayo. batasan! Oh. Mga way batasan! Nga kami, wa mi batasan. Oh! Tuwa naman dito ang imong pisto. Mao na. Dito ra ka. Lagaw kaw. Turko, nilaban ka nila? Ha? Laban Wala ka ko nila? mo laban. Pero, pasag dili na sila. Kunya di sila makadata na ako. Ikay data? Unsa? Mao na. Uy, iya sinso lagi mo. Ay, madato na mi Axel. Sigurado kay daghan na mo magluto nga sudan. Ug maayo kay nakahunaw na mo paglungag. Bati tong puso kay usahay gahi. Ay, bitaw, ingon mo gud si mama nga mas makaginansya mi kung maglungag. Ah, dugay lagi karon. Ay, dugay na human ang mong trabaho eh. Uy, hindot ako dani. Bago lagi mo gidisplihan sa inyong sudan. Oh, unsa pa? Aron class mo tan-awon. Unya makakabig mi mga customer. Makaingon gid sila nga limpyo among tinda ba? Maayo sab. Anya, way naghasol ninyo? Ay ka, pero maminti man na. Ha? Kung nas mi ay, primila mi sulungon din he. Ganiha, giso na sad mi. Kay ngayon ko nung naglungag mi. Kuan ba akong buoti pasabot nga naghasol kanang gobyerno gud. Ha? Gobyerno? Kanang pruba pananglitan. Oh, unsa man na siya? Kana kung mo na sila imo limpios kadalanan. Gidili man gud sa gobyerno ang manindad daplin sa daan. O kanang probe mo ay budakop nila. Ay, wa man tingali na din he. O tingalig, wa pa mabutin ni ang ilang clean up drive. Sige nagtabian eh. Kana asa ko bi? Pahungit ka? Ay, nga nagutang bahunggit man kunin mo. Unsa man? Imo na kung bana nga. Lo. Kinahanglang imong hungiton? Subudio, oy. Gara sa... Ay, Uy, bana gyud. Ngano man? Di ang ngayon nga mamahimo nimong bana? Ngano, foreigner ka? Ha? Ha? Kibaw ka no, ang akong gusto pamanhon no, kanang yung foreigner. Kanang muhatag na kong dollar, dili pesos. Taasa sa pangandoy ni mo Juloy. Tural! Nga, mga doy ganit tataas, good. Ala, dito sa ubos. Kapoy kinamasigil ng tapobre sel, oy. May nang foreigner ato mabana, kay mahatagan tas tong gusto ba? Di ba? Unya, wa ka mahadlok nga mapunta kag foreigner nga salbahis. Kanang padugon una ka ba? Unya, una kalipaya. Ito man na. Kana bang kastiguhon una ka kanang makakita sila dugo sa imong lawas. Una kanila jerjiga. Sa? Ala na, ala na. Kana bang sa lista ba? Sabo, oy. Di lang taon na, oy. Hindi ko din lang magis ka na, oy. Papili na din mo sa dansel. Ah, Pas mo panuong ka, kung papasangin lang ni mo. oo di isa. At nga ikog bula-bula og nukos bi. Bula-bula, okay? Kining John, Mm. huna-hunaaw niya pag-ayo ha. Gun, mupadayon ka og pamana og foreigner.
kadaghan pagod ang inyong tinda, hapon naman. Nga naman day kung daghan pa nga mong tinda. Unsa man? Imo ning puhunan? Kay nag-ingon pagod ko, nga ako ng puhunan. Unya? Nganong naminggar man ka? Ang ako ba? Tingali ibalik na inyong tinda ugma. Na, mawadaan mo customer. Oy, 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 oy. Naunsa na sa naratwal di halin? Na, siya ay nag-uol na daghan pa ang nahibilin sa atong tinda nang. Oh, kung nag-uol na siya, ato ipapakyaw niya. Ano di siya mag-uol? Makalagot. Ang ato rin yung gibantayan. Otro sa nabang niyang tinda. Daghan sa sobra. Oh. Ay, mingaw rong adlaw sa amok pa kaayo. Maulagi. Kung ato palang gipautang ang atong tinda, gamay na lang unti nahibilin. Maanad silang mangutang, uy. Ginan siya, anak. O, sa man, ngipos ka? Dali na! Tabangan na maglipos ang atong tinda! Dali ka pagkuhon eh! Ha? Ibarguhon, ay! Ibarguhon! Ay ko na! Sel! Sa inyong tindabi! Ada sa uban! Sel, magkapanguha! Nayabangok, uy! Angok ka! Ang niya na kinatagapon na! Ha? Abi na yung daging naling limbi! Hoy! Kaya mo na misa ba? Hindi na doon! Hoy, ayaw lang tao sila, hoy! Pagkakabit tayo ito sana! Naninyo rin ka doon! Ayaw lang! Hoy! Ayaw na lang paghilak, John na. Saon, disgrasya man. Ang disgrasya, Gyoto, ma! Hilang umingin ako! Ano ni ko kahilag, ma? Laliman ka! Wapag ko na makaiba sa mga utang, ano makaiba bigla misa! Unya, ay, lalagid na doon sa truck! Kaluoy sa mga lamisa, ma! Ay, naghilak-hilak niya, agad. Maghimo lang unya kong laing lamisa. Unya, manghuam na sa miyani, ano makahibog lamisa! Kung sabi mahimong mahimo. Damit na ko nagpasidaan ninyo nga. Kinahanglan magbantay mo sa mga prob. Mupay mingaw kayo. Abot-abot pa ito prob-prob. Dagan naman sa sobrang tinda na mo. Naimar ko pag inato na mo lamisa. Kaluhay sa mga lamisa. Di raman sagot kita rin na imbarguhan nang. Hasta man sila sa Mimi. Unya, makawanas kong kagool. Nagkahan na naman yung tinda na ito, dayoy. Ang uban nito nang uhog taos yuta. Ligid-ligid. Ipaasa pa man lagi na ni mo, John na. Bawi alang gud ugma. Ugma, ma? Oo, maninda mo ugma. Basin pa di ay makabawi mo. Saan ko itong pagbawi, ma? Ano naman may lamisa? May nahibilin pa man sa atong tinda nang. Katunang layat? Lutuon lang gud og balik ugma. Madara man to ba? Ay, nalagi ka balak ka, John. Muhi maghimo kong laing lamisa. Saan ni mo? Drawingon na ni mo? Anong drawing ngun, good? Sa mga kahoy, be. Lansang utabla. Ay, ako rin lagi mahibawan, ha? Basta ugma, duna na mo ilamisa. Uy, halad no, ha? Nadagi na ilamisa na ni Juna. Oo, nadagyod ka, Hector. Ano ikaw? Sabi na da. Ang ako yung mga stall. Bago para ba ito na akong giutang sa Turkey? May noan. Ay, halo eh. May kiniguran na drang isul ra. Ang ilang taong Juna, ay kay lamisa. Hangtod pang uban ng tinda. Ay kayo. Nada akong kalan, oy. Sus, may kasing-kasing. Uy, mga atay o batikuan. Ay, Mimi. Nakakita sula kita. Ha? Nakakita ba ka sula kita? Ah, si Axel mo na. Nagdag mga tabla. Ay, dili ka lang, ha? Kaya kung doon si Axel, ulit ang sinala sa pagpalit. Sige, sige. Balik ako, ha. Ang dami na mag-trabaho, Axel. Ay, naghimo kong lamisa. Naghimo kong lamisa? Pagkaginsa mo na kan-anan. Ilang June na ugmilin? Uy, wow, ha? Nangalit ng tinigom. Kaya nagkapalit man ng materialis, aron makahimo ng lamisa. Ay, naningkamot man sila ka, Hector. Da, oy! Nung napagya man ng tao ng ka, oy. Nagisumpa siya kung ngan, oy. Bibalang ka sa uban, inpeik ko. Ay, minubo man na sa kagwapa mo, Hector. Ay, halaw yun, oy. Diba? Kikil ko one part. Tinuod ka, Sil. Uy, nga, naibo ka na ako. Saan? Naibong baka na ako. Pagay bidayot ko, bi. Kay sumto na itik ka. Kaya ka na daw. Doon na kayo siya kakiyas nga beer. Uy, si Kata! Ay, sigdok-dok ay bana ayon. Unsa man lang imong negosyo nga makasustinto ka man akong usap ka case nga beer? Case naman, Gwan. Kung may suod nga beer. Pahawa sa akong atubangan, di. Tingalig. Malambuyog yung martilyo sa imong naong. Unsa? Allergic na magbayot ang akong martilyo. Mao nang pahawa na yun!
Dali dayon bayot, balitay dayon ko. Usa lagi buhat ni Axel. Oh no! Usay oh no. Murag di ko makatuwa. Pero matuwa na ako aron madali. Ay, nayabag man tingali ka uy. Usa lagi buhat ni Axel ba? Lagi mo siya lamisa para ng juwang Milan. Oh, Ano ha? O sa simo ha? Agod na mimi. usay agoda. Ta, magwang sa guroy. Ni Mimi, gisakitan ko. Gisakitan ko kay mo nag-uyab na gid sila si Axel ug Juna. Dili di ay si Milin ang iyang natripan. Ako pala sutaon. Pero da, sa kinsa pa lang duha na tripan ni Axel, wa na chance. Dili ko kana madawat. Unsa? Ayaw man to si. Dagan nitang naibog ni Axel. Ngano? Ikaw ra ba naibog bayot? Ikaw ra dure kasing-kasing? Mas ikaw ba manggani way angay nga maibog kay talinis man kag tumoy? Unya, katalinis mo sa kung mahigugma. Di ko makadawat sa akong kabildihan. Just like that. Dili. Mingaw lang. Ay, Turke. Ay, Turke. Namingaw dyan. Kaya nahurot kay bargong ilang tinda, eh. Unsa? Ay, haskan di malasa jud. Mo pay mingaw, gataki pag gyud mi sa probe. Way mga kaluoy. Oo niya. Way data. Ang atbang. Ang managsuon. Na, magsura sa mo at igidayan na minsa. Wa sila dado. Ano dadon man sila? Ang buta kong ipasabot. Wa ba sila dado? Maayo unta og gidako pa sila. Kay dili unta magsakit akong dughan. Imagine ka, gihimuan sila dali-dali lamisa ni Axel. Axel? Axel, guys, ka nagpanda sila na minsa sa satbang, mga na Axel. Wa gyud kay ikadata Mimi. Isag usa ka gatos lang. Ay, mamugwas. Bawa man lang sa kudig usa ka gatos bitor kay aron akong idata nimo be. Ay, sus Mariusip. Dad, itong pagkaon si Axel nang uy. Uy, ikaw lang day, uy. Ah, grabe sad nimo. Dili ka maluoy atong Axel nga. Nagkadusingot man ganito panday sa atong lamisa. Ay, ikaw li pakaon niya. Kinakagusto mo to nimo. Huh? Di ra ba ako yan nagustuhan nang? Ikaw ra ba gyud? Niya, kaya wa mong kagusto niya. Ah, grabe sad nimo nang uy. Moingon na ba kang grabe? Kay ba na ba ka ha? Foreigner, may akong damgo nga mamahimong bana. Foreigner. Onya, kay wa may nanguyab nimog foreigner, mamugos gid ay ka. Aw, kunwa, Jud. Agbantahon na lang ako na si Jerry. Unsa? Di ko na siya Pilipino. Idi, foreigner siya. Halalin, di pa kaana, Lin. Kung ako na ba'y maasawa ni Ricky ba, ako di tigunit yung kwarta. Maayo lang lagi nang kung iintrigo niya ang yang kwarta. Unya dili. Aw, outside di Colombo siya pirmi. Hahay. Maayo lang lagi sad kung naibog sa nimo ang turkey. Unya, ansa man, gusto kang akong paibugon? Unsa? Ibog man gani sa Axel na ako, nga wala ko paibuga. Unsa ba ka ng turkey? Wag ko magdahom nang. Ang unsa man? Taas man ikag ihi no? Unsa may ihilin? Hambugira man day ka? Ayay. Ay, gunaya imong ati, day. Magwang biya ko niyo mo, ha? Dito kami dyan, oh. Nganong ko taong magkumidya man ko nimo? Kaklaro ana nga naibog nimo si Axel? Unya imo lang ibaylo anang turkey? Nang, wa ka makabantay nga usari jacket nga isulob anang turkey? Na, kana lagi mo nabantayan, Lin? Kaya ang jacket? Ani ni ha? Tingali ilan ng uniform. Ha! Uniform ko tatot! Ayon si Juno. Tuwa sa iyong sinina. Uy, Kita ka nagtrabaho ko dire. Ako igay pangitaan ni Juna. At tuwa sa ila. Nakatultol mga ka. Isog ka? Hey, excuse me. Hi, Turkey. Oh, now. Ang data. Ay, Jerry sad, uy. Kanang pangutan na una ko kung nang sinitabo ganina. Una ka maningil sa data diha. Ask me una. Jerry, pass lang una meron ha kay unsaon may atake man gud ang taga-probe. Wa gyud mi makabantay. Naimbargo man gani ang among lamisa. Uy, wa man ta magsabot. Una ay probe. Di mo mudatan ako. Kanang, ingani man gud teacher good. Kanang, kawa man may kwarta. Unya, imo din may pagsupadata ni mo. Tingbol lang yan mo, ha? Lisod dating bun. Ha? Lisod bang gani usara ka adlaw? Usa pa ng tingob. Naunsa man ka, Jiri? Sus, uy. Ato na ni simbo gayon? Uy, Axel. Di ka ba minus ng hangyo, ha? Di ka minaw? Teka ba, uy, Ako? teka. Imo, gagad sa sumagay. Uy, Jerry, musukol ka, Jerry? Musukol ka? Ngano di man? Oh, Ay. musokol de ka. Ha? Ano ka, Jerry? Uy, may tindog na si Axel, oh. Kakita ka niya, anak ko mo, ingre? Unsa? Oh, nanana,
Hala, ginubuan niya ka, Axel! Master Jerry, ayaw itaw ng pagsumbagay, uy. Dugukan gid mo din, eh. Makalagot kayong tawana. Di kasabot. Gamay utok. Kinsa gamay utok? Ikaw! Ay, Jerry, lakaw lang, uy. Ay, sukul ani Axel, uy. Huwag ka magtanaw na ibukton, oh, gahi. Nganong gusto mo? Hamad, ya? Nganong gusto mo kayo hamad? Ayaw na ba yan eh? Ayaw. Alaw, ay! Ay, mana? Ikaw na lagi, Jerry, Saan ay! magkakanak ko? Saan magkakanak ko? Ha? Jer, lakaw na lagi, Jer. Biya na tiniba. Sus! Huwag pala ko hagyo aduna ay. Di ti kasi bukan, oy! Ano ba? Ay! Axel, hagara sa kada! Laban ka tungtor ko, ha? Laban ka tungtor ko? Kasi nagingon. Ako kun! Ano mo siyang gitukmod? Aron malayo na ko, ha? Angang, ako na gito yung tukmod niya. Ano makabawas ko siya pagpaningil og data bisag lang barko among tinda. Aunsa? Ano di ay? Usa man di pagtuon nimo? Abi nagugay mo siyang gilabanan. Ha, di yun ako humanunin lamisa. Yabag ka? Na, stop na taan na, uy. Oh, unsa may mong gustong painit, Axel? Unya, bidata sila nimo. Wow, Ha, makadata ka sila? Nga nangayabo man tong ilang mga sudan? Dadapag yun ang ilang lamisa. nangayabo sa bang imo mga sudan? Ha, unsaon ko taon pagpangyabo sa akong mga sudan? May magdi-abtik. Wala mayabo ang imong mga sudan. Wala gi ko mayabo. Wala gi ay kay abtik akong dalig eh. Unya, ano wa mo sa kamuda to? Kuan. Data. Ah, data. Saan man ako pagdata in taon? Uy nga, may halin. Mapay, mingaw. Nga, gaani pag yun mig probe. Ini na lang. Tingbo na lang na nakuugma. Tingob yun ha? O, tingob lagi. Lagot ko nang nagbuhat sa ilang lamisa da. Ha? Kasi may kalagutan. Si Axel? Kisa nga, Axel ang iyangan. Oh. Nga naman nagaway mo? iagad ko sumbagay. Ha? Unya, may sukol ka? Wabat ko, itok mo ni Juna. Ako siya suklan. Ay, malukot-lukot ka kung maigo ka sa kumo itong Axel, Jerry, oy. Ano man? Wala ka kita sa iyong lawas. Praktisado. Tuwagod siya magtrabaho sa konstruksyon. Mao ba? Oh, maog yun. Mayro sa di ay gitukmon ko ni Juna. Niyaya ko lawas, pang romansa ra gyud taon. Ay. Pang romanso. Mimi. Na uyab Juna. Nung tanag-tanong kay doon na ba yung Ebs Juna? Nanguta na ragod ko. Wala na uyab, oy. Sure ka? Kuantay pang ano lagi. Manguyab ko. Kumanang yung lamisa. Ay, salamat. Ay, kining, Sel. Pila man say bayad, anak? Bayad? Good. Ang masab kung di ka magpabayad. Imo ko na materialis. Unya, ang imo pa din kahago, di ay. Kuan ka ng pakanalang ko. Kuyawa gud, anak. Nganong kuyaw man? O kaan pa lang kagbalik 500? Patay bitok na mo, anak. Di magugod ako kaon, good. Imo mong ganing gihurot og palit ka tong paig na mo lumpia. Unya, kita kang gihurot ako kaon. Di ba ako mo tong gipaputos nimo? Di sa ba di mikaon na to? Ang basurahan. Sus, kaano good. Sige na, Bi. Paglaro bitaw. Pila may mong pabayad, ano na misa? Gusto gyud kang mubayad? Ay, nangutana, gani ko. Sige na. Pila'y bayad. Ikaw? Unsa ikaw? Ako mo'y pangayuan ni mong bayad, Sel. Tawa. Joke, right? Tarong diha ba? Wato'y bayad, oy. Ako raman ang kinuha ang tabla nga gihimo kong lamisa. Ha? Imong kinawat? Uy, simbak ko, oy. Nga nagutaw mga awat man ko. Ingon magkuk ka nga imong kinuha. Usahay, good. Magdamang ko ka ng masubra dito sa among konstruksyon. Marag yun nga magdako. Di, napuslan yun. Nahimo pang lamisa ninyo. Unya, daga pa ka tabla dito, Sel. Ang saon man nimo? Maghimo kag bay? Bay good tatot. Ngutana ra ko, uy. Ito pa may mga subra dito. Ay, iandam na niya to kung imbarguhon o ang gihimo na kong lamisa. Ngano?
Huy, di na day kumahadlo kay marguhan kog lamisa ay. Kay, naamdi kay extra table. Kung maatol nga ni ako inig-atake sa prob, di na mahitabong ba embargo pa inyong lamisa? Ano man? Mami siguro na kong alas ang lamisa. Da, wag ihapoy ayo, oy. Kay ito aman sa kastrabaho, hindi atake sa taga-probe. Unsam na imong gusto? Di lang ko mo trabaho? So? Aron dili mahilabtan ang lamisa nga ug ang inyong tinda? Ayaw sad ano, uy, ikaw ba? Unsa man tayo mo ibuhi sa imong pamilya, kung wala kay trabaho. Murar bag, daghang tingali kag anak ay. Mga anak no, nakay mga anak no. Mga anak mangyod? Aw, pila raman day sila? Wa gyud. Makaanak ron niya ako kung ikay mamahimong inahan. Oh, nga nung nagtungok man ka diha, Axel. Ha? Naabtanti ka nga murag lawom kayo kag yun na una. Ay. Nagkunahuna lang ko sa imong magawang Lin. Ninang Jonah? Kining Lin, Oh, na siya uyab. wa, uy. Unya, musugot kag akong panguyaban ang imong magawang. Na, ayaw na lagpatugag-tugag panguyab ni Manang Sel. Maghago ka lang. Nga naman? Maoy gusto niyang minyuan ang usa ka foreigner. Unsa? Lagi. Ingon man gani to siya nga, kung wagid ko no siya makitang foreigner, iyan na lang ko nung daginoton si Jerry. Binuang good. Di man ko kuno Pilipino, Turko man kuno. Unya ang Turko foreigner man, mao na lang iyang daginoton. Ay, paita good. Mao lagi saloy. Pero kung nakagusto gyud kang manang, panguya bilang. Tabang isab ko. Sel, kung ako lay pabuton, no? Ganahan ba gyud kung magkauyab mong duha? Aron doon na say makatabang namo ba? Pero si Manang manggod mo oy, musugot ni mugod. Kining Lin, unsa may gusto ni Manang nimo? Ha? Unsa mang gusto ka? Kung ako kasyang palitan og sinina, ano? Okay ka ha? Hala no? Bata nga palitan ni mog sinina aron ka lang sugton? Unsa man di akong paliton para ni Manang nimo? Kuan. Ay! Make-up! Make-up? Ganahan og make-up ang imong magwang? Ganahan gitingali na siya kay ganahan man siyang ingnon siya gwapa. Kay gwapa man sa gyud ng imong magwang kung mangarte lang yun. Sige. Akong palitan og make-up si Juna. Hello, mga suki! We're back! We're back! Uy! Hey! Nga ka na siya masuko man, uy! Asa ka imong giingon? Nga may duol man ka? Amo ka suki? Nganong singkit-singkit magag, we're back! Angang! Bibalik pa mi paninda, day! Bisag imbarguhan mig lamisa, mi balik mig paninda. Oh? Mo to nanawag kog mga suki. Ikaw, ngano ikaw sa mi duol, uy? Nganong di mo dool ko? Doon ay magbuhat? Ikaw ba, no? Kung mo dool na maligani ka, masuko ba yun ka? Huwag yun kay ayo, uy, Mimi. Makanis gwapa na ni mo, day, Mimi, uy. Sa? Tarong ako tubag, ha? Tingalig mga kaya-ago na na imong tinda. Hala. Juna! Uy! May balik na din mo tinda? O taon, Jer. Dato. No, niya, uy. Hay, wapagani ko halindiri, maningil na kag data. Dagan pa mus inyo? Mao ba day imo pa display? Wapa taon do. Sige. Lingkod-lingkod lang una ko. Ay, tempa, uy. Tempa, kanang ngano mo lingkod makajire. Mutabang kag bantay sa tinda ni Jonah? Pwede sob. Balik na gud sa imo pisto, Mimi. Mao na, Mimi. Wa makakinahanglan na din Unsa? Lakaw na ba? Ha? Kay baon ako sa imong toyo, oy. Kay baon ako. Hala, panguyabi na, buntag pang sayo. Unsa? Ha? Ato na ko, oy. Sibot mga ukoy, kay dunay na mana, buntag sayo. Lain. Ngano to siya? Ambot ato niya. June? Mun sa Jer?
kining... Ay, tag-15. Mahala ko. Ay, hoy dong. Tanawa sa na nagluto, anak. State side, limpyo, kung todo ang ginaling, ha? Huwag lingin-lingin, tawa, ha? Gigi. Basta be. Kana ba? Bayad. Kaya istorya. Oh, okay. Tara mong torta. Huwag salamat. Uy, mao di dagan ang mamalitin hijun. Kay mayo di ka mo entertain sa imong mga customers. Ano ba dyan na, Wager? Oy, ano ba? Dagang mamalit din iba. Huwag makadata din ko ni mo, di ba? Pero, kanang Jer, karon ba? Kanang, wak ko kay kadata ni mo ra ba? Kay gamay pa mong kuhalin. Aw, okay ra. Mukaon ka? Ha? Ay, kung mukaon ka, kinalan dyan bubayad ka ha? Aron na ko ikadata ni mo? Oh, di ko mukhaon uy. Ano ano bilin ko magkadiha? Wa pa may nangaon. Maunang bilin ko lang una ko. Ay, oh sir, oy, kuya, lolo, guban pa. Dali. Dali kuranan, oh. Pagpili mo sin kanon, ha? Sus, lami kayo ni. Sabi niyo, boss, o puso inyo, or kanon, pili lang. Okay. Jer. Ano may rumang ka? Ha? Aron sila makalikot. Kunya, ako? Asa man ko ni mo palikura? Aw, ako sa bakon. Oy, Mimi. Unsa na ni? Nga naman bayot? Tuda, oy. Musugot man tawag mag Hector, oy. Kana ka Hector. Ano to, ibudak ang bayot, oy. O bisag mo tinuod? Sagrado mo na para nako tawag, oy. Lunday? Ito man mo kaon ka o manong lang kaglibak din eh. Ay, daoy. Baka dahin ko ba? Wan ba? Kana bang torki ba? Anong malingkod sa tindahan na ni Jonah? Wala siya maningil. Aninda na lang siya man. Huwag ka magdali. Ano man? Adto dito ka. Una pangutan akong tindera na ba siyang Juna? Karaan. Raan god. Bago na. Asam kami kitagtor ko mo manindabe. Maningil mo Juna. Karon patingali, di ba? Suko mo naman ka doon. Okay. Mangispiyak ko. O sige. Lakaw balik ako din ha. Ha? Balik ka dyan ko. Aram hatdan ko na mag-press kong balita. Ngano ni? Oh, nga naman dahil, Jun. Si Jerry na malaki noon ang tindero. O ikaw iyang customer. Ang ngayon ko linom. Mangayan bitaw kung maabtan mong Axel. Anong pinagbabdan yan? Uy, Maginambay sila. Unsay linambay pa? Dinambay ba? Ang drama sa ang panahon mo na. Dinambay. Nga naman di kung maabtan mi ni Axel. Nga, ingon ano mo po mo. Huh? ay natag this manager, uy. Alo, oy, mura doon matismis da. Paghilom diya, oy Hector. Unsa man kunin mo machismis, be? O, kato ako naabtan. Isa may mulaabtan ha, ka Hector? Hector, asan? Kato bang ingon ni Melen nga. Maangayang doon mong maabtan ni Axel. Uyab ni Axel doon na. Uy, si Bako, uy. Oh, di mo uyab si Axel. Di, uy. Nga naman di, Jerry. Nga na niguro ka man. Manguyab kong Juna. May tismis na ko, Mimi. May tismis ako, ha? Time pa. Nawa ang tismis, Time pa, oy. Ano ko na yung tawag bayot si ka Hector? Dali ka Hector. Lingkod diri og balita. Ida yun ni sa giingon ni man chismis. Kana, ay ko tagol bayot. Kwan ba? Kana dahing Turkey. Gusto na yung manguyab ni Jonah. Unsa? Malipay ko. Malipay sab ko. Time pa. Ano malipay mo sa dito ha, ka Hector? Kaya dako pa na kong chance ka ba ako si Axel. Nabuang ka? Loy. Ano ba, Mimi? Mag-agi ka una sa patay kong lawas. Una ni mo maangkon si Axel. Hello, magtrugis na ang ating landas, Mimi. Oh, no! Oh, yes! Nangyamit ka na ako, Lin? Wa man. Wa kuno. Bisa klaro gyud kay na nangyamit ka na ako. Ikaw ba? Unsa ba mong kasukan ako, eh? Da, katong turkey. Si Jerry? Ganahan sa kamo istarto siya din tindahan ng no? Hala. Tingan, no? Ako din nagsugo niyang malingkod siya. Unya nga no, amang gito makapapahawa niya din ibe. Ay, naunsam sa tawag kami, Lin, oy. Lisod sa kay nanghinginlan ako siya. Utangan ko testor ko. Unya, ato di siyang hinginlan. Wasad gyud ka makabadlong? Ay, unsa man ako pagbadlong niya? Ha? Ngawa pa man siya nangaon paglingkod niya. Tay parabud. Ikaw ba? Unsa man kayo magkasukan? Ang akong gikasukan, kay mura kag nalipay nga iya kang panguyaban. Masukuday ko. Unya,
Di lang ka maikog ni Axel nang? Ha? Oh, misiga man ko na imong mga mata. Ay, anong maiko man ko, Axel? Nang, huwag gid mo makita ang kahago ug paninguha ni Axel. Aron matigayon ang atong pagpaninda. Sumagod. Kanang kadlawon tang magmata. Kaysa may maghago ug hatod og kuha nato sa karbon. Di ba si Axel? Niya kato na embargo ang atong lamisa. Kaysa may naghimo sa lamisa nato, ha? Na, mura. Na, oy, waman sa ko magsugo niya. Maon na. Abi kay wa man ka magsugo niya, dili ka mo ilag utang kabubuton sa gibuhat ni Axel. Ay, time panagod. Nga mo laban magyug ang Axel, ha, Lin? Dili man ni paglaban ang akuan ng good. Klaro, ana, Sa ato pa. Imo gid ang tinudon nga kun manguyab si Jerry nimo, imo yung sugton kay foreigner siya. Imo gid nang gidibdib, Lin? Mao man gyud ka nang ba? Tingali gid nakagusto ang Axel, ha? Unsa? Niyabag na. Yabag taon. Klaro di Ako naman hinuon. What's the matter? Alibak, ay. Nag-away mo? May abot na liding man. Da. Ha? Kini magus Lin, nasuko. Manang uy. Lin. Unsa may imong gikasukan? Wa to Odsel. Awan sa man. Mukhaon na ka? Ay, ato sa ko. Si. Ay, excuse ha. Nga to si Junalyn? Na, ganihara magutos yan kasi aron good. Mao ba? Tama, Bi. Gay kog suriso ka ng pusit, Bi. Sige. Unsa may imo? Puso o kanon? Kana lang puso aron wa mo'y baho nga puso. Sige, kadiyot ha. Oh, nga nung nagkusmod man ang imong naong. Ay, naglagot ko milin mo, eh. Unsa? Naglagot ka sa imong manghod? Nga ano mang kuno? Siya'y nagbuot sa inyong tindahan? Aw, wa man. Oh, unsa man di ay imong gikalagutan? Siya ay magbuo. Sa inyo laging tinda. Ay, di lagi, ma. Unsa man lagi? Sa akong kasing-kasing. Unsa? Libog ko niya. Nasuko lang siya nga bipahiyong ko siyang miingon si Jerry nga. Manguyab siya nako. Oh, ganahan sa di ay kang panguyaban ni adtong turko. Ambot lang. Unsay ambot lang? Basta. Ang gusto na ko mamahim na kong bana o sa ka-foreigner. Ay, unsaon man nimo pagpamana og foreigner nga wa man ka kay penpal nga Amerikano o baka ka nang giingon nilang ambot o unsa to oy. Facebook ma? Facebook? Maoron. Ha? Ma, laruhan tika. Kung wa gay foreigner? Okay na ako si Jerry. Unya, impasta ng utang ninyo. Ang butang sa kahama. Unsa man, gipaninglan mo sa data? Kaayo. Why ayo? Anak, si Milin na tong usa sa tindahan. Ay, taman si Axel, ma. Maudi ay miuli ka. Kapoy sige katubang nila, oy. Ay, tingali magkailis pa lang noon among naong, namura. Ay, matug na ko, ma, oy. Uy, mamintaha ka? Ikaw matog, samtang ang imong manghod mo ay nagbantay sa tindahan? Inig mata na ako. Di, siya na po'y katog. Unya, unsa ka man kunong orasa mo mata? Ting panihapon na. Nayabag ka diha, Jonah. Sige. Ipiyong lang kadiyot ang imong mga mata kay akong tabangan si Milin. Pero mata dayon hawa pa'y alas 3. Ay, kung makamata. Ime? Unsa pa magyud ka Hector? Dili man ka babae, oy. Dili man ka para ni Axel. Ako mo'y angay ni Axel, Hector. Nakadungog ka ba? Ako mo'y angay niya kay babae ko ulay bisag anay. Mayari ka mawawa na. Ha? Tuga-tuga pa yung inam ni Axel nga. Anay naman dahil ka. Sigurado dyan noon ko nga dili ka biliwan. Kinsa nagingon? Ako. Ha? Kamo mga kachikas? Mutuo mo sa gisulti sa bayot? Tubag! Mutuo mo! Ako ra, di ba? Ako ra yung tuwan, di ba? Kadungog ka nila ba yun? Dili ba? Palayo din eh. Palayo. Ano pag bunit? Lakaw na! O nala, sige. Huwag ko balakton. Malakaw ko. Di ako bayaran akong ikaon, ha? Tay pa. Limot ko, bikaon ang ka no. Adobo para bagay magikuha da. With soft drinks pagyot. Hala, bayad da yun! Lin, nasugot na ko si Jonah? Uy. Kamao kang masuko si Manang? Anong bilak ka mo lang gidayon siya pag-abot na ako? Na-timing lang to, Saloy. Nagisgot na beto siyang daan nga kaiyon siya. Nga ako lang mo bantay din eh. Mao ba? Mao kaayo. Kaning Lin.
Doon na uyab imong magkuwang? Uwa, uy. Ganun nangutan naman ka? Secret. Yabag na. Secret ka lang gihapon, bisag doon na ka na kontra. Ay, hala, Uy. uy. Hala, makatupa. Hindi ko sa tigsubok. Ito ng tapa, Saba di ay pagpuyo bayot oy. Bahala na kung sa imong ingana ako. Basta kay, nagkakupot ako sa imong tigsumbok. Tuwan. Pick up ako siya pa. Oo, ayaw kay nay kurente. Pakuiti na yung guagsel. Hilom di habayot, uy. Ano kan siya masuko man na siya? Doon na naman nanguyab ni Juna. Unsa? Da, mutuo mo ka ng bayot ha, Axel, uy. Ay, tuon. Tuon to na ako, Axel. Ano tama dali, tuon lang ako. Diyan ko sa diyang pidiklara ang Turkey nga manguyab siya ni Juna. Manguyab ni Juna ang turko? Lagi, uy! Gisugot ng Juna ang turko. Pero ko pa hinoon. Aw, okay ra. Nguyab pa man. Okay ra. Hala, uy. Waka ba suko sa panganti sa Turko nga manguyab siya Juna? Ngano masuko man ko ka Hector? Manguy pa man ka siya aw. Di pauyab ba? Usugot ka lang nga panguyab sa Turko si Juna. Ay nganong di man. Nga si Juna may magbuot iya bang sugton. Unsa may isyu ang nabayot? Unsa man? Hala, uy. Ha? Uy, wa ka mabugnaw sa kong gisulti. Unsa may nakabugnaw sa imong sulti? Nga panguyaban, Diyos sa Turko si Juna. Oh, di ba? Nakagusto mo siya kang Juna? Kinsa may nagsulti nimo nga nakagusto kong Juna? Di atay. Wa di ay. Tuo ka man, uy, nga wa siya gustong June na. Wa lagi mimi. Liba kag yung bayuta ka sa. Mao nang humong karagi apong patuhuon. Usa liba. Bali, ay, balikog suwang. Kinawayon sab ni mo eh. Mitinog na si Axel oy. Aw, mapauli na na. Pero ingon lagi gid siya nga wa siya gusto ni Juna. Unya lagi. Nganong siya mang gimuhato nila sa karbon, be. Nya waton pag yun niya ini pauli, be. Oh, may pliti di ay. Nakapahak, Hector? Wa taon. Mao di ay, dali ra jud kang patuhuon, no? Ako kay do naman ko'y pahak. Ni asad sa akong pahak ang kaayo ni anang Axel ngadto kang Jonah. Pero luoy lang si Axel. Moori pa siya nako. Ikaw kay makaluluoy mi. Bahala na. Basta si Axel may malipay sa kabuhong. Nganong ikaw may mitong nga, ma? Hain man di si Manang. Ay na, natog, oy. Ha? Natog? Pero mumata ko no siya inig alas 3. Aw, kung gusto kang mopahuway, pauli lang sa ato. Paitagid ining Manang, uy. Mura na ba tog nalain si Axel? Atangan pa kami niya karong kadlaw, no? Ay, panakay na lang kung maglaing e-bike good. Ma, mas maayo man gid si Axel, good, kay huwaton mi inig pauli. Mutabang pag nag-alsa sa mong mga pinalit. Unya, saon man tong imong maguwang, nga nangita mag-foreigner. Mura ra bagid og pangitaon si foreigner. Gusto man kahang manguyab niya ang turko. Adi ang turko na iya. Maayo lang lagig dili maningil. Unya maningil man gyapon sa mong datahan. Oh, uyala. Oh, ngano ka? Lin, hain man si Juna. Natog pa. Nganong mi balik man ka? Wa ka taga ini Manang sa data? Tagaan man. Unya, nganong ni amang ka? Ganahan lang ko. Oy, milingkod mang kaki, mukaon ka. Ha? Kinsa imong gisang pituki? Ikaw god, Turkey man ka, di ba? Apil di ka sa komedya? Bisag tiguang na ka na? Asam palungon tahinoon ka. Joke lang. Joke only. Joke lang. Joke bitaw. Pila na kabuok ang inyong gihuwamang kwatalin? Ngarugutang nanguta naman ka, Jer. Espiya ka? Di man. Kunya nga nanguta naman ka? Sige bitaw mi data ni mo. Gusto mo? Dili na mo data? Ay, kay nga naman ki. Unsa may ilang buhaton aron dili na sila makadata sa ilang utang. Magminyo si Juna na ko. Baya, no? Unsa may pagtuon nimo sa akong maguwang? Butang mo lang nimong paliton? Nakagusto man ko ni Juna. O ako, andang pakasal niya. Pero sa among pare. Butangi? Unsa man ang inyong pare? Nagsutana? Wa, nagsunata. Unsa ko'y nagsunata? Oy, pagtarong, oy. Kay ang pare namo nagsutana, dili nagsunata. O ang akong gusto nga kon makigminyo kagid sa akong anak, kanang anha mo pakasal sa simbahan sa among pare. Di pwede hangyo. O naka mo hangyo nako. Hangyo na si John na kon makigminyo
basiya nimo. Kung musugot na si Jonah, ako na magbuot asa bukas la. Kasabot ka, Kit. Tugaya ko ni mo mipuli nang. Day, naktog ko lin, uy. Ay, kaninda sa kundang gulin, uy. Kibaw ka. Gikasal ko naming duha si John Lloyd Cruz. Wa man kini mo ang anga no. Artista mang gyud. Uy, usaon? Mamanda sa kundang go. Sus, ninduta kay sa kong budas kasalin, uy. Maayo hinuon kay nasulob gyud ay nimo ang buda sa kasal nang. Ay, nasulob gid, uy. Wa man gani makatuo si John Lloyd nga ako tong nagsulob sa pinahimo niyang budas kasal. Unya, nahinayon gyud ang inyong kasal. Sa damgulin? Asa pa man di ay? Nadamgo ra man kahang maong kasal. Ay, nahinayon gyud, uy. Nagatubang naman gani ni sa pari. Unya nang, nakakis na sad ka sa imong damgo. Oo. Kinsa may imong gihagkan? Si John Lloyd? Si John Lloyd unta. Ngano na unta man? Mikalit nito nag-ambak ang tikilin. Dirigit puntas mbaba. Ay! Maayo gani ka wali mo matunang. Hapit gyud taon, uy. Kaya api man ako ngabil tong John Lloyd. Nga akong gisup-sup. Sus, kisi bitaw ng ego si Kay. Kama ka na ko, uy. Mauna na. Sige man ko kagkatugod. Di sige hon tagdamgo og dili ingon nato. Simpa ko ka, uy. Ngano man day nang tiki? Tao day na. Dili. Aw, kay dili tao, dili na sa ingon nato. Na, kita mo hisgot ana, uy. O saman, di na si Axelin. Ha? Axel ba? Nalimot ay ka nga. Pag abot ni Axel, midali magkagbiya. Hala, awod yay no. Ha? Kaihion magukay-kugod. Pag andam ng unyag piti karon kaadlaw nang, kay dili na tatungahon ni Axel. Bibali pa di si Axel? Aw, wa man hinuon. Aw, wa man ka di ay. Naniimo mo ko panda mo pliti. Ang nahiubos to, kay nahibaw naman siya nga panguyaban kang Jerry. Ngano may ubos man si Axel? Di man kasi may panguyaban ni Jerry. Paitabi ni mo nang, uy. Kaya sa dito ang gisulti nga ng ipaitan ka man. Ikaw nang ba? Ngano man ko? Huwag yung ka makasabot sa tuyo ni Axel ni mo, no? Aw ha? Huwag yung ka makabantay sa lihok ni Axel. Kanang iyang pagsakripisyo palit atong paig nga lumpia. Kanang iyang paghatod og pagkuha nato sa karbon o paghimo ni glamisa. Syaro nang, huwag yung ka makapangutana sa imong kaugalingon nganong gihimo ning tanan ni Axel. Na, kakapoy, kumangutan na pa ko kung kaugalingon, Lin. May tagmutubag atong kaugalingon ako. Badiha nang, uy. Nga naman, Elin. Doon nila ipasabot ang gibuhat ni Axel. Nang, kaklaro, anak, nang. Ha? Nakagusto na siya nimo. Mauna ngiyang gibuhat ang tanan nga imong magustuhan. Na, sorry na lang, Lin. Wag yung tao nas kung una-una. Unya, usa may naiubsan ni Axel. Maulagin na. Ah? Hey, pag-anda na lalagig plate karong kadlaw nang. Dali tayo. Ngano ka, oy? Nangipos pa ko diri sa kutinda. Na, magdugay ka ni ka. Di ka bakit sa kong ipakita ni mo. Unsa may mo ipakita, ha? Si Axel, day. Nagiginom sa mga palahubog. Ha? Niya si Axel? Hain God. Tapos tindahan na ni Idoy ay. Dali tayo. Naggatay, gisungkab. Ay. Gisungkab na nung siri ang nabili na kong sudaan, hoy. Pabawa mo, pe. Mga demonyo, ay. Pagdali, Mimi, oy! Paghuwat sa lagi, uy. Gisungkab na nung siri ang nabili na kong humba. Saba, magod kay ka. Namuna ko ni mo, oy! Taba. Huwat ako, animal. Sabay, tagyaring gusto, ha? Kasi Axel, eh. Ako na. Ay, di mas bibili. Oy, Ah, anong niamang kami, mi? miapas ni mo. Hanap Ha? mga pinanggaan, mga Ano yung mong giapas? Hanap niyo mga pinangga, Bert. Correct. Correct ka dyan. Aon sa man, kuwang pangin yung gipang-inom, atong punan. Ay, tagayin ni Kuros Bibi, bi. Atong paling kuro na atong haray na.
Ay, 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 ay! Apil ba ako? Apil ko, ha? Oy, off limit ang strina ni grupo, ha? Okay. Okay, rin mo ko yung okwe. Basta kauban ming duhan ni Mimi nga. Mo, kuan, kadang may padong din, he. Ang ba siya? Huwag ko'y labot ninyo, no? Diri ka, Hector. Ya, sama kasi. Manghihis ko kadiyot, ha? Kadiyot ako! Tempa, ay nga milakaw man to siya. Ay, kabila ka, balik na ito. Ang sama na itong pura na itong ginom, Mimi. Uy, klaro, uy. Uy, ayo. Tugaya sad sa e-bike, uy. Ay, sure yung galing nga. Dili na taan yun ni Axel. Anhion pa kata niya. Nalain na to siya, uy. Iya man kanitong gisingkahan si ka Hector nga nagisgot sa imungan. Hala, naglako din si Axel na ako, Lin. Oh, tingali. Ay, paita. Maudtuhan man kata ini. Wa pag i-bike. Ay, taoy. Katugod pa na ba ko eh? Naunsa ka? Di katulgon ka. Ayaw kog ingnan na nga dili na tamaninda kay katulgon ka. Wa pa may kasakyan, be. Di ano i-bike nang oh. Ay, anugon. Oh, Axel? Ikay nag-drive? Hala, yaman lagi si Axel. Bikuha man lagi siya nato. Ay, hala. Kanamiuban man ka na mo, Sel. Dadon ta mo sa kailan ako nga tag-iya og tarima. Kanang manindahay og baka ba? Ingon man chorizo. Barato ra, Sel? Barato ra, basta ako'y mo palit. Amo na ni. BB Isel Fresh Beef Meat. Lusot na. Nandito sila sa riso? Ninda. Mahimusab nga maglata og baka. Na, masuko si Mimi ana, uy. Oy, ngano magpadaog ang mga itong Mimi? May nag-set iya sa inyong gitindahan nga makabuot sa inyong tindahon. Bitaw, buhi-buhi lang kong tagod. Oy, tuwas BB ay. Siya itong hangiyon. Oh, di ba? Nakabarat to mo sa chorizo. Di mo dito siya, amigo, Sel? Oo. Ay, may itong tao eh. Lagi lang hangiyon kung magpatabang ka. Ang problema lang, kung kinsay mo luto ang nagipalit ninyong baka. Don't worry. Ako'y muluto. Unsa? Uy, Sel, uy. Nga di ko taong ikaw may muluto. Ha? Nakatagiya ka sa Mumbai? Nga muluto man ka dito? Aw, mami yun ang ko ni mama ninyo. Total, hindi guman ako luto. Gubuya man dayon ko sa inyo. Patilawon ta mo sa akong lutong ginataang bakang murag putsero. Kutsiro? John, putsero. Dili putsero. Wa pa di ka makakaon ng sudan, nanang? Nakaluto ba si mama ana, pero kuwang lang. Sa may kuwang. Mais. Mao day kutsiro ako na ingon. Kay kuwang mandag mais. Astang buangan binako, uy. Sagdi lang. Patilawon daw niya mo sa akong putsero. Aw, sige na, oy. Panakay na mo. Aron, makaulit dayon ta. Mimi, wabat di mang dispi angat mo? Maninda ka to? Namiuban man nila si Axel? Ay, man di si Axel. Tuwa sila John na. Tuwa na puyo. Butang ay. Kung may pangutanon. Wa pa mang di mo gawas, ano mo pauli sa ila. Di ba ka mo trabaho si Axel? Kaya nagtrabaho di si Axel. Trabaho. Usa man na siya ka, construction worker god. Mao day ligong ka ha. Ha? Ligo nang ka. Imong kahaway ligon. Way data. Maog yun. Pala tingali kinaon ang tuhana, oy. Pero, guwapo siya. Ako di ay. So, ikaw di ay. Di ba ko gwapo? Unsa man, pating bonron ko ni mog data o imo kong hangyoon. Ha? Tubagas ako. Aron tubagon, tasab ka sa pangutana. Aw, sige, pating mo. Mas guwapo si Axel! Ikay muluto sa putsero? Siya bang ganin namili og lamas kutsiro ma? Bantay bitaw ni. Kung may ginan siya mugimaw sa imong luto, Axel. Way problema na. Kay kung way mo palit, akong bayran ang tanan. Unsa? Wa mo tingali na problema. Akong ibilin diha ninyo para sa inyo. Ug akong dadon lang para sa akong pamilya. Di ba? Daan pa dyan ko. Daghan yun lagi nig anak si Axel. Uy, Jun. Kung saan ako pagbaton og anak nga, wa man ko'y asawa. Itaw ko minyo, Jun. Uy, mamatay pa ko karon dayon. Oy. Ayaw nang mamatay ka, Axel, oy. Sakyan niya na siyawa. Sige. Ayaw hagluto ng imong putsero, ha?
Wa pa gyud sila mang display. Ay, nganon dili man lang kay mo adto sa ila oy. Ano makasiguro ka kung may i-display ba sila? Ay, tingali dili na sad sila makadata karon. Wala sila mo data gahapon. Data uy. Aw. Hala. Oh, igawas na sila ay. Hala oy. Unsa man nagidang Axel? Oh. Kaldirong dako man na. Uy, tingalig sabaw na. Sabaw. Ganun magsabaw man sila nga. Nagsabot man nga kung saya. Wa na ako mo ilang itinda. Ah, di mahimo na isabaw. Kinahanglan magkaruhay mi. Ah, Alisel, ari naglibot ang bi. Ah. Ano yan, kaldero ha? Oy, oy, Ay, me. basura. Ayaw lang kog pakalitik tulisok ha. Tingali ka. Mayab ang ganing sabaw nga putsero. Init ba yan eh? Puchero? Oh, mao na mi. Si Axel ginagluto ana ay kay lamian mo ko ni siya mutiblag po. Pero Nganong maninda man magsabaw nga doon naman ko'y linatan. Oy, me. Ayaw lang dahil kasukugod. Putsero ni. Dili ordinaryong linatan. Bukog sa baka nga undanon. Ah, katilaw kag putsero me? Unsa pagtuon mo nako? Ignoy nga dili lang makatilaw puchero. Aw. kung makatilaw kas Puchero Axel mi, di kag yun matagbaw. Nganong misupak man lagi mo sa ato sabot? Nga dili mo muluto kung doon na ko'y baligya. Doon na kay putsero? Wanan. Aw, ayaw panuyo. O ayaw pagbuot. Mga higala, ginapit ko kamo sa pagpamati sa wan pa mga sumpay. Ning sugilanon, tindahan, pongko-pongko, dalit sa RMN Drama. Laway sa dila nagugana. Ug mo to kalisinor sa unang yugto sa tindahan pungko-pungko, makalingaw gyapon ning dramahan no. So sa ang uban nakapaminaw na ani murag kuan jud kanang di na ma-excited pero pwede man balikon yung paminaw no sa pagtrabaho mo makalingaw man no. Ug mo to mga listeners no, thank you so much for watching sa inyong tanan no. Ug sa mga naghatag suporta sa akong channel no, salamat yan yung tanan ug God bless atong tanan mga listeners no. Ang mo kanunay.